Hello mga ka-listeners! Maayong hapon ug ang oras alas 5:36 sa kahapon mga ka-listeners. Unya, akong ipakita ninyo dai kining ako ang i-order sa Shopee kay importante kay ni kay usa ni sa akong problema ron kay ako ang solar power generator di na mo basa sa karaan nga wire ba katong mga wire sa una nako nga type C muna nga ni order ko lain nga wire kining fast charging nga wire ni mga ka-listeners kompleto na lang gyud gi-kompleto na ko ni para di na kayo problema ba kay usas problema kay mag perme kalubat akong cellphone ron kay di man mapuno bisag sa akong charge ba tungod tingali gyud ni si wire nga karaan mo tong nag-search ko sa Google na pod ba Google search na ko nya ang resulta kay inana day ko na ba sa madugay ang gamit sa wire di na ma-detect ba mamili na sa madugay ang kiring fast charging port kining PD sa solar generator namin nakabutang ani nga PD 45 watts nya kalit lang og di na mo function di na mabasa ang type C mo na nga nag-search sa Google kung unsa may problema ning inunani nga di naman mobasa pero garis kuryente isaksak gamiton ang cable sa maura gyapon nga type C mo charge man katong sa kuryente paborito ko sa giabangan nga balay function man siya kung i-charge sa kuryente pero dito sa solar generator ni function lang siya og mga tulong adlaw ba to waray semana primero di na mo charge ang kining isa sunod ang usa mo charge pa nakurat ko kay pag sunod adlaw pag mata nos buntag kay init na yung adlaw ba mag-charge unta ko di naman mo charge pero may lobat akong cellphone bis kay kinirang solar gisaligan ako nga maka-charge pero may mang lobat hinon akong cellphone mo gidangat lagi mga ka-listeners mga pugos na sa kog order sa Shopee og kaning wire pa para lang gyud dili mapungan akong trabaho kay balo naman ta nga mag-edit kinahanglan jud og power ba mao ba nay problema nako sa una tong wa pa ning solar generator mao gid akong problema nga ang ka-chargean problema sa kinahanglan tang solar generator ang mga cable na sud ang lugos na mobasa di na mo hatag og power ba ning saksak sa generator din sa cellphone kalit lang og pila na pud ka buwan pud ning wa magamit mo na kay gaabang man me nabiyaan ni ba may ganiwa maguba mga ka-listeners akong ginipiyuhan kay abog-abog naman umao na akong kabisihan sa karon kining busy kay sa pagpanglimpyo nya nagpanday sa kuwari kay naghimo og lantay ba kay kinainitan kayo gid diri labi nagudto mulabad kay sa ulo ba nya wa koy kanang katambayan nga ana ko mag-edit una na busy ko og panday lantay bali upat yung kalantay ako na panday mga ka-listeners ba ipakita lang tingalan ako na human sa drama kay mutaas magsamot muna kini akong gi-order day ako ipakita sa ninyo kay baka naman day ganahan wala ko magpakita ron kay grabe kay stress akong dagway nya wa sa ko iligo ron kay busy kay ko kanang atubang sa mga file gi-arrange nako kay karon pa nakalugar ba og kanang arrange sa mga file kay grabe daghan kay kung ubra nga gibuhat ipakita lang nako human sa drama ang mga naka time lapse na kay og buo gid ang video mahurot ang memory card naka time lapse na ako ipakita ninyo kaya mukat ang agi ba pagpanday ba nya guan jud jagit kay porma ba ako lang ipakita ninyo may balo mo ba kay simingon mog mutbot na abi kay dugay ga-upload mutbot na sa ako ipakita ninyo human sa drama ang ako ang mga obra ba unya karon ipakita sana ko ni mga cord nga akong gi-order kay baka naman aday signa apoy ganahan din ninyo diha kana na problema ba o kana mag-charge bitaw nga dugay kay ma-full bisag pila na ka oras nakasaksak yung cellphone pero dugay kay siya ma-full imong cellphone dugay ma-full charge so kini nga mga wire akong gi-order sa Ugreen nga shop mo nilang official store ako lang itag ni kay mga legit ni kini mga puros ni Ugreen nga product i-order sa ko aning usa kining headset
na nibadhan naman ko ipakita ni sa niagi katong Lenovo no. Lenovo Eraser kini yung green na pud ni. Hindugan ko usa kay importante kay ni kay malubat ang usa sa kung pag-edit malubat. Di i-charge pa man di na sa maputol sila kung pagtrabaho ba mo ning kuha kog lain backup na sa ni. Kay malubat ang usa is i-charge na napay isa nga backup nga magamit. So mo na purpose ani mga listeners no ako na ipakita ninyo ni kining uban may kini makita ninyo ni sa video no na ay kuan micro kanang charging cable type C ug napoy kanang 100 watts mo ni ang fast charging para sa 45 sa PD 45 watts dire sa solar generator ug may gani kining function yun siya no tungod sa iyang kataas tingali ba ug kanang kapasidad nga magamit sa fast charging no kini nga cable legit gyud mga listeners kay pas-pas jud mo charge ang akong problema nga kanang dili mo charge kuan jud nasulbad kay labi ang mga power bank nga kapang backup nako labi nagmuulan sayang kay init ba na ma-full charge na bitawag ka ng generator so nag-backup ko kanang power bank kay para na-backup ang kasog mag-ulan-ulan ba so legit kayo kay function tanan mga listeners no. Nya dito baglangan unya ako tiwas akong istorya kay magbasa kung shout out ninyo samtang nagtanaw mo sa video kung motanaw mo sa video ngam say kung mga obra o gikabisihan ba nya kinalangan naman ta dinag ito maglangan anay kinalangan ta 1 month na kapin pasayloa gid mga listeners nga niabot tag usang buwan kapin wata ka upload tungod lang yun kay kinahanglan jud ko mag atiman sad ba sa how pang i-set up bagi set up how ako mga asa ko dapat mag-edit og panahon sa ting init nya nga akong problema sa pag-charge gisulbad ako daan kay aron maka focus ko sa akong trabaho mga listeners no muna niabot tag buwan kapin nga wata ka upload pasensya kayo mga listeners no jadi nita baglangan kinalangan gyud paminawan niyo ang part 15 sa Mihabu-habu na usab. Is it a kind of dream? Gitutukan og mayo ni Ophelia ang inhan. Naligas yun si Esther. Ipakutan na siya ni Ophelia apan miabli og kalit ang pultahan. Og si Emil mo ilang nakita, pusa, kalit ang dayon na usab si Esther, kay nahadlok nga nakikita ni Emil. Diyan sila na lang si Emil og si Ophelia. Nakamatngon si Emil nga may pagduda na si Ophelia. Unya sa laing higayon, natandong na usab si Ophelia tungod siyang anak nga nagpangita kung kinsa iyang amahan. Milabay ang daghang mga adlaw. Nagsugod na ang operasyon sa ilang mga sibyanan sa radyo o telebisyon nila ni Ophelia o Samuel. Usa ka adlaw niya na, may nasakpan silang mga papilis nga nangilog ng dagkong kayutaan sa email. Kagalaan niya ang sumpay na tusugilanon, mihabu-habu na usap. Perming kondisyon ba ta? Naida nga nindot kang scoop. Basi malimot mo ha. Bago pang nanawag si Anghelo, maghuwat sila si Tia Cecil. Unsay balita ang nag-ingon ni mo ton? Bay, maunidang balita ni Mark. Masara yun. Bingo! Sahid ko ka, Sam. Kung ikala lang, sobra pa sa higala na ko sa Ophelia. Pero trabaho lang ako Hindi sama ninyong duha nga nagkumpiti siya ay. Tinuod gid ang atong nadungog kate. Og karon ni agyud ang konkretong ebidensya nga nangilog og nangilad si Emil og dagkong kayutaan. Mangandam sila. Mark, sir, makalakaw ka na. Again, Mark, daghang salamat. Makalakaw na ka. Thank you, sir. Wow! Sam? Salbahis kintawana. Mao lagi? Kate, Sam. kunta ka palihog si Atty. Abing. Okay, Sam. Karon dayon? Karon dayon palihog kate. Okay, Sam. Kate, May isugo ka pang lain, sir? kung unsa ni katinuod kate, magkasabot ka. Kung unsa usab ni kaseryoso ang mood sa oras sa akong radio program. I know, sir.
Nga naman di ay, Sam. Sakitan si Ophelia kung sugdan ko naglatos niya on the air ang iyang amahan. Sa ako nang kiingon, di pa dugay, Sam. Nature kini sa mga trabaho as mga broadcaster, Sam. Sakitan man si Ophelia, o sakitan gud siya. Amahan gud niya si Sir Emil. Anyway, nabasag nga nahibaw si Ophelia sa nature ining trabaho kay nagkupindi sa Almond duha. Gawas pasad, nabasag nga nahibaw si Ophelia nga usa sa mga bloodline ning maong industry ang pagbantay sa palibot ug ang pagbadlong sa mga badlungon, labi na gyud ang mga madaog-daogon ug sa mga tigpahimos. Thank you. Makalakaw na ka. Bye, Nyot! Bye. Ton, Sam na Sam. doon na tayo ligon ug bugat kayong saksi. Preparado na ka na Sam. Doon na na. Giredy na ni Mark. Good. Basin magkadaot na sa ethics sa broadcast pa email. No. No, Ophelia. No. Bisan gamay, dili makadaot. Promotion kining ako. Gipalit na ko ang usa og tunga sa oras sa imong sibianan. Gibayran ko na og dakong amount. Pay before broadcast. So, makatarungan lang para nako nga gamito na ko nga akong oras nga akong gibayran. Gipromote na ko ang akong oras nga binayran aron daghan ang maminaw. Dili daotan nga manghatag ko og bisan unsa diha silbing pasalamat nga gipaminaw ang akong programa sa radyo. Murag bati ang tunos ay mo sinultihan na. Imo kong gipadlong? Kumo imo ng sibianan? Prangkahan ka lang nako. Usa imong prangka nga rin ako? Makaayo ba nga rin ako? Depende sa mudag komentaryo sa matag commentary program. Pero kanang gibutang o gibayran mong komentarista, wa ko makagusto. Nga naman! Wa siya magsubay sa hustong lagda kung hustong itikita sa pagpanibya. Daghan akong nabati nga may binayran mong komentarista, way batasan mangumentaryo. Bastos. Why magbuot na ako, Ophelia? Kay nagbayad ko sa maong oras. Pareklamuha silang nasakitan nga naigo sa komentaryo sa akong komentarista. Kaya kung gusto sila mo reklamo, pareklamuha sila sa KBP o pakihaa silang maigo sa komentaryo sa akong komentarista. Pakihaa silang libel! Dili na kinahanglan nga imo pa konsultihan ni ana pa. Tuod kinahibawon nako sa tanan, pa email. Pero giprangkahan ta ka, daang hangyo. Kay sama ra nga nangunay kay nuguba sa mitikulusong giampingan kong negosyo sa pagpanibya. Milyon ang gikapital nako niini Papa Emil. Kung masira ang akong sibianan tungod lang sa binayran mong programa, Kung nahadlo kang masiraaw, sayon rakayo na, Ophelia. Sayon rakayo na. Bisag karon dayon. Iparibok nako. Iparibok nato ang kontrata, Ophelia. Kesa ako man dayong pagbalhin ngadto sa laing sibianan sa irong gutom. Ug adto na magtingog ang akong programa sa istasyon sa irong gutom. Ha! Tuga-tuga kag intraan ang negosyuhaw niya, mutalaw ka man dayon. Ayaw di ko niyo buti. Kay labaw kong nahibaw sa akong gibuhat. Nineng! Nineng! Pag-ina siya! Malakaw ka! iyan as nagipauban si Nining sa iyang lakaw. Sud, anak. Hinayon lang nato ang atong tingog, ha?
dili ta mo sunod sa imong amahan nga magsigig pangisog. Bago pang nakatuog si baby, nahipuong ko. Kay dali-dali man nangabli dinhi. Unya miduol nako og migakos samtang nagansilyo ko. Matud pa niya nako. Granny, I am scared. The monster is groaning and shouting again. Monster na ang iyang itawag sa imong amahan, Ophelia. Bati kaayo dinhi ang iyang tingog bisag sirado dinhi. Unsa naman sad ang hinungdan? Nasuko na sab siya. Nakaingon ko. Maipagwa ka na lang mo pauli dinhi sa Pilipinas. Madana ko ang tanan, ma. Madara na ko ang kinaiya sa kong amahan. Mao nga, ayaw ka pala ka. Ug hangyoon ka na ko, nga ayaw na pag-una-una bisan unsay mga problema din haba. Hain naman siya. Milakaw na. Kauban gihapon si Nining. Ma, Matod pa niya. Maayong mo serbisyo kung mo alagad si Nining. May rasad, oy. May rasad. Kay dili naman kaayugod ko makaatiman sa imong amahan. Mama Estrella. Panghilo? Sam, Yes pa. Palihog kong ingon ni Tia Cecil nga malangan mi. Nagpaabot mi ni Attorney Abing. Kami na si Attorney. Human sa among istorya. Mulaos din mi diha ninyo ni Tia Cecil. dili kinahanglan anak. Milakaw na si Tia Cecil nimo. May nanawag sab niya. Matud pa niya nga magpatawag lang siya nato kung libre ka na sa imong oras. Oh, okay. Salamat. Bye. Okay. Bye. Sam? Yan na sila Oh. sa Kati. Kate. Oh, hay man si Attorney Abing. Ano na sa paingon din ni Sam? Kinsa man imong kuyog? Siya mo isaksi sa mga illegal transaction bahin sa pagpangilad o pagpanglipat ni Engineer Emil Corrales sa ang mga biktima sa pagpangilog og mga kayutaan din sa Lapu-Lapu City. Kinsa iyang ngan? Narding Gomez. Narding Gomez? Murag... taga diin ka man, Narding. Taga Manuel, Kiblawan, Davao del Sur. Kati? Nagpaandam na kong pagkaon para aning Narding Gomez, Sam. Igo-igo sa maabot si Atty. Abing. Salamat, Kati. Pilay edad mo nating. 41. Unsa may mong trabaho, ha? Nating? Nag-drive kong tricycle sa Babag, Lapu-Lapu. Pamilyado ka ba? Nating? Nabusog ka ba, ni Narding? Nabusog. Salamat sa Ginoo. Ug salamat ninyo, ma'am. Kati? Nyot? Yan na si Attorney Abing. Okay na ka, ni Narding? Tara, ma'am. Ni Narding, tubaga lang yun sa hustong pagkatubag o tinuod ka pagkatubag ang mga pangutana, ha? Bahin man ka ni Engineer Emil Corrales, ma'am. Onoy. Nahadlok ka sa kung tanaw ni mo, Narding. Daghan kong isulti ninyo bahin anang tawhana, ma'am. Sir, apan...
Ayaw ka bala kasi mong seguridad. Dili ka na mo pasagdan. Salamat, sir. Salamat, ma'am. O sige, tanan, oy. Pahibawon ka lang na mo daanoy, Narding. Ang matag pangutana ug ang matag tubag nimo atong i-record. Oo, sir. Andam ka na. Andam na, sir. Ang una mauwan pa isulti nimo sa imong ngan, sa imong edad o tagadiin ka. Oo, ma'am. Ako si Leonardo Gomez. 41 ang edad. Nagpuyo sa Manual, Kiblawan, Davao del Sur. Suhito ako og nakaila kayo ko kung unsa og kinsa si Engineer Emilio Corrales. Walo kapin ko katuig nga nag-alagad ni Engineer Emilio Corrales. Gikaila ko siya dito sa Mindanao. Primero, gihimo ko niyang bodyguard. Hangtod nga nahimo siyang male superintendent sa usa ka pabrika sa Dadyang Gas. Apan pa siya male superintendent sa maong pabrika, kuyog-kuyog na ko niya sa pagpangilog og kayutaan. Sa sinalbahis og yawan og pamaagi, saksi ko kung unsa ka demonyo si Engineer Emilio Corrales. Hilong kang naminaw ang tanan dihang nagsugod na ang usa ka Narding Gomez sa iyang asoy. Hilong sa kayong naminaw ug nagtutok si Sam ni Narding. Samtang si Ophelia Rainbow Broadcasting, good evening. Yes, good evening, sir. Yes, sir. I'm Ophelia Corrales, sir. Yes, sir. Ako mismo ang impose warning ni Mr. Muramura nga i-tune down ang iyang character assassination sa mga tao sa opposition sa mayor, sir. I'm sorry, sir. Dili na ako mahimo, sir. Sir. Kinsa ni palihog? Consultant sa City Public Affairs. Sorry, sir. Isumbong lang ko sa mayor kay willing ko makisulti niya kung ipatawag ko niya. Yes, sir. Magpaabot ko, sir. God. My God. Hilot-hilot naman si mong o. Ha? Unsa na? Naglabad na bang imong o tungkol sa kagahi ni mong pasabton? Nahibaw ko sa akong gibuhat. May resulta ng kagahi sa imong o. Og lakip ko na pagan sa kasuko sa mayor. Ako kining desisyon. Ako ang tag-iya sa estasyon. Nagdepinsa ko sa akong istasyon. Katungod na ako nga dili madaot ang akong istasyon nga gubon lang sa mga tao tungod sa kaugalingon nilang interes. Gibutan mo ang mayor. Gipugnan mo siya siyang gusto. Nalimot ka ba? Nga kanang mayura mo'y naghatag og permiso nga makatukod kag sibianan ning syudara? Ha? Nalimot ka lang kung usa kadako ang akong utang buot sa maong mayor. May katarungan ka gyud ay mo laban og manalipod niya tungod kay ikaw ra man sab ang nakautang og buot niya. Apan wa ko'y utang niya? Og labaw nang way utang kabubuton ang akong mga tao sa akong sibianan sa mayor. Kung maangin lang unya sila sa pagkaway batasan sa imong programang binayran pa, Emil. Katungod na kung panalipdan ko ang panginabuhi sa akong mga trabahante ng istasyon. Dili ikaw mo'y makontrahan ni mayor. Ako mo'y iyang makontrahan. Tumana lang ninyo ang hustong paggamit sa inyong programa pa, Emil. Makapadayon ka mo sa paggamit sa maong oras. Apan kung dili, unsa man. This is my broadcast station, and my station is not for sale.
Basig magbasol ka. Basin mo hila ka gid unya. Magpalaban ka gid unya ngari sa imong amahan. Salamat, anak. Nakakaon ka na? Wa pa ko'y gana, Maister. Hinumdumi. Kung magsige ka kalimot sa imong kaugalingon, dili na sad maayo. Sama nako. Magsige lang kung ingon ka ni adto, nga wa pa man ko'y ganang mukaon. Tanawa karon. Naunsa ko. Luya, dili makasugakod sa mga hasmag-hasmag sa pagsuway. Ayaw ko pakit ang maingon ka, anak. Lain kayo ang akong bation. Sorry na. Dili na. Madlok manggod ko, anak. Sorry. Dili na. Okay. Mukaon ako. Ubani ko sa akong pagkaon. Salamat. Tanan. Sam, Mayo kay niya ka na. nauma na ba ang saksi? Ug si Attorney Abing? Human na. Miaso siya sa tanan kung unsa kasalbahi si Emilio. Tinuod nga nakailasan ako. Nakailag siya nimo. Na biktima kasabdan niya kaniadto. Matud pa niya. Ang imong amahan na biktima sab siya nako tungod kay gisugo ko ni Emilio. Ug panghilo. Satanas gid si Emil. Nakaako siya sa pagbiktima sa mga tao nga duol sa iyang kasing-kasing. Kinsang mga tawhana ang buot niyang ipasabot. Duol sa iyang kasing-kasing, panghilo. Kinsa? Sam? Kate, Nagpaabot si Nading. thank you, Kate. Pa, tana. Hain man siya. Nara, ni Angelo. Oh, uy! Kinuo ko. Nakaira ka ginyawa ba? Narding! Dugay ko nagbasol sa kong gibuhat nimo. Dito sa Tianggas. Dito sa Udagri. Gisugo lang ko ni Emil. Kalimti ka to, Narding. Wa gyud ako'y kasuko, bisan gamay kasuko diha nimo. Salamat, Angelo. Unsay katarungan? Nganong musaksi ka man? Batok ni Emil. Salbahe siya pagkatao. Human ko niya magamit. Human ko niya mapahimusli. Ako paglaban niya. Kabisan ko siya isugo na ko. Bisan pag magkahulugan kini kamatayon musugot ko. Aparo ko magdahom. Usa kahigayon ana. Iya ko gipasagdan. Gipasaligan ka sa akong anak. Nga dili ka pasagdan. Noy Narding, huwag kami labot sa pagpangilad o pagpangilog o mga kayutaan ni Emil. Apan dako lang kaay kining material sa programa sa kong istasyonan. Aron luwas kagikan sa kamot ni Emil. Dinhi ka lang nako. Salamat, sir. Pa, Kung may lakon ka, lakaw na lang, anak. oh. Noy, biyaan ko kamus Papa Angelo. Salamat kayo, sir. Okay. Adto na ko pa. Padayon, Sam. Angelo?
Imong gitan-aw. Gikan sa kong mga tiil. Ug sa kong Dili ka na mao. Sama ka ni adto ang hilo. Lahi ka na gud kaayo. Kung mahinumdum ko, grabe gitaw ninyo kalisod sa inyong kahimtang. Pagkaron, katong bataa, katong imong anak, ako pa mahinumduman. Murag ako pa kaya makita ang usa ka batang lalaki nga mangahoy, mananggi og mais kini adto dito sa Kunil. Apan karon, taas kayong panahon kung ako pang isugilon ang tanan diha nimo, Narding. Apan ako ug ang akong anak maulang gihapon ang gituhuan ug way pagkausab ang hunahuna ug kinaiya. Ingon man ang mga linhiukan nga usa lang gihapon kakabos. Narding, ngano ang hilo? kinsa man kini mga tawhana nga duol sa kasing-kasing ni Emil ug iya pag yung gibiktima. Nahibaw ko ang hilo. Dili ka gud makatuo. Pero mao kini tinuod. Kung maghiskot ti taog daotang tao, way makatupong siyang kadautan. Kinsa man kini mga tawhana, Narding. Nagkahimamatay ko sila si Papa ni mo, Angelo. Kailagid silang duha. Kadiyot. Laom ka ginahon asam. Anthony, puuno na gid ang panahon. May mga higayon kaniadto nga bisan pa sa mga kamatuoran nga akong nasayran. Apan naglabi ang akong hunahuna nga taguo na lang kini ug kalimtan na lang. May ipasabot ka? Sa ako nang giingon nga puuno na gid kaayo ang panahon, Kate. Og kinahanglan mahibaw mo ay ni. May tinaguan ka. Unsa man kinisam? Naibaw ko kung kinsa ang nagdrive sa sakyanan nga midamag nako, Anthony. Kate. O Kate. O Anthony. Naibaw ko kinsa siya. Kinsa siya? Ha, Samuel? Kinsa ang maong tao? Samuel? Kinsa siya, Sam? Kinsa Sam? Masayaran ra ninyo. Wa na ilain, Sam. Kathy. Nasabot ko na. Dili na kinanglang klaruhon pa ni Samuel. Pareha ka kita gunahuna, Anthony? Managsama ka mo kunahuna, Kate. Daan pagid ko. Si Emil? O. O Kate. O Anthony. Si Emil. My God. Nagbasol ko sa kong gibuhat nganong gipalayas pa nako ang bugtong saksi nga si Emil gyud ang mituyo og bangga nako. Unsa? Samuel. Karon na unta. Mauna gyud unta ang panahon. Gusto na kong idakdak ni Emil ang tanan. Tingbon ko gyud ang tanan. Gusto ko musud-ong sa iyang pagtiyabaw. Asa ko ka makita ang gipalayas kong tao? Mangipos ka na. Oh. Kaganina ra ka diha? Ganihara. Wala ko magsaba kay nakita na kong imong gi-review ang gikumpisal ni Narding. Mana? Humana pa. Yaw, saman. Di ka pa matug kay makigsulti ko nimo. Di pa ko katugon. Oh, dali ka rin pa. Dali.
Oh, Sugdanan ako sa akong programa ang bahin ni Emil. naibaw ka ba? Nga si Emil ug ang mayor ning syudara magkonsabo. Naibaw man. Magbantay ka, anak. Pero dili ka na mo'y akong tuyo ni mo nganong nag-atang yug ko nga mahuman kasi mong pag-istudyo sa mong isyu. Lain ang akong tuyo. Naibaw akong gisultihan kanila ni Anthony Ocate. Di atong gituyo kong damag ni Emil. Imo kaming gilimdan. Nganong imong gipalayas ang saksi. Dabilanggo na unta si Emil. Pasaylo ako ninyo, pa. Huwag ko magdahom nga maabot ang panahon nga hangay na di ay kong maningil. Ug paninglan ko gid si Emil. Tungod sa daytabo, nahatagan og lig-ong higayon si Emil nga makapangandam. Gusto ka, Pangilo? Oo. May nang makapangandam gid siya. Makapangandam siyang daan kung unsay iyang pilion. Ang imperno ba o ang langit? Sayo pa man kaayo. Mosayaw ko og lakaw, ma. Mag-monitor ko sa programa sa binayrang oras ni Papa Emil. Kung mipatuo ba sila sa akong memo nila. Nagsalig ang imong amahan. Tungod kay ang tag-iya sa Sibyaanan, ikaw man, iyang anak. Ma, ayaw pag-apil ani. Dili ko gusto matandog ka. Nahibaw ka ba? Nga wa mauli ang imong amahan karon dinhi sa ato, Ophelia. Wa! Wa sab sinining. Mama, sir. Kung musulti siya, ako mo ihugaw kay nagluib niya. Pero karon, unsay imong ikasulti, anak? Oh, unsa naman sa nang gipamakak sa imong inahandyan nimo, Ophelia? Sobra ka na, Emilio! Ma, sir. Pasagdi ko, Ophelia. Nakahukom na ko. Gikapoy na ko sa pagsigig loom ining tanan. Estrella! Ah, Emilio! Suklan ko na ikaw. Sobra ka na kaayo. Nagdungan mong panglakaw sa atong katabang gahapon o wa ka mo mamauli gabi. Karon, nganong nabuntagan ka man, ha? Hain ang atong katabang, Emilio! Kanimo. Ngano nangita ka man ni Nining? O sabi labot ni Nining sa wala Hain si Nining, hain siya! Si Nining, Estrella. Gihatod na ko sa terminal kay may pauli na siya sa ilang probinsya. Ha? Wa na lang siya makapanangin din yung Ophelia kay maikog siya. Barugod ya, be. So siya nga do ko doon nakapabay makitang mga gamit ni Nining. Dito ko sa mayor. Nabuntagan mi sa iyang resort. Sa di ka pa mula ka, Ophelia. Sarod ako. Kay may istoryahan na tanto, ha? Ma, Dili na gyud ko angay mo tuon niya. Mama, sir. Angay babasyan akong tuan. Mama, Estrella. Angay pa ba nato siyang tuhuan, Ophelia? Dili na, Mama Estrella. Dugay na. Kani ato pa, ma. Anam-anam ko nang sabtan kung unsa siyang klasiha sa pagkaamahan. Mausab ang gidugayon sa imong nasabtan kung unsa siyang klasiha sa pagkabana. Dugay na, Mama Esther. Ug di na siya angay pang tuhuan. May ihangyo ko nimo. Ayaw ko pasagdi, anak, ha? Master. Kung mamatay man gani ko, kinahanglan mamatay ko nga mawagtang ang mga maitom ug daotang hitabo sa kaniadto ug karon. Ophelia! Do na kapay wa mahibaw, Ophelia. Mama Estrella. Maduha kita. Batok sa akong amahan. Huwag nahibaw ko.
Nahibaw ko nga doon na pa ko'y angay masayran. Ophelia! Naana, paghuwat! Please, paminawa kining akong hangiyon nimo anak. Di na to problemahon ang kahimtang sa imong inahan. Sayod ka na nganong naingon siya na. Kung unsay iyang ipanulti, ipalapos kini sa pikas nimong daunggan. Sama siya paghisgot atong buota na tong katabang dinhingas nining. Makatarungan ba katong imong nadungugi kaniya? Iyang giyama-yamaan ang buutang tao. Gibutang-butangan ko niyag sa impertinente. Kining akong edad makahimo pa kong binuang. Kaniadto na lang unta nga bata pa ko. Karon na noon, tiguan na ko. Pagpatika na lagi giyaw-yaw. Mao nga ayaw sa tuhoy kay... Maros sa ka na imong pakistoryahan ako? Kaya malakaw na ko. Ophelia. Ang bahin ba sa binayran akong programa sa radyo? Sublion ako pagsulti nga dili ka makiangayon. Grabe kaayo ang kumpiyansa sa mayor nako kay ikaw mo itag-iya sa sibianan ug dako kayo ang iyang pagsalig nako tungod kay anak ko ikaw. May gusto sa mayor nga hangyuon ta ka. Ug nakapasalig kong hangyuon ta gyud ka ug musugot ka sa akong hangyo. Nga ibaliwa katong imong memo sa binayran kong oras. Then the program will go on the air smoothly. As smoothly sa atong relasyon nga to sa mayor. Sorry, Usay po ba sa... Pa Emil. Ha? Sorry, paselo ako. Kinahanglan tumanon ko ang akong memo or i-revoke na ko ang akong kontrata nga dili na mo makapadayon sa pagsibya sa binayran ninyong programa. Unsa? Ingulan dahil ko adik ka sayon para nimo. Anak talaga niya, imo kong ingnon ini. Wakay batasan! Gipasaligan ako ang mayor nga dili mo hilabtan ang programa. May laing option, Pa Emil. Og maayo sa sibyaanan og nimo. Mutuman og musunod ta sa hustong itikita og balaod sa pagpanibya og magpadayon ang maong programa. O ihunong nato ang hugaw kaayong pagpanibya nga makapaapektar og dili maayo sa imahen sa akong sibyaan. Wa ka lang masayod nga ang kompetensya sa imong sibyaanan nga gipanag-iya sa mga irong gutom. Dunay programang gipangunayan og angkor sa irong gutom nga si Samuel. Gituyo kini pagbutang sa oras aron mo ay musulod sa binayran kong programa. Ikaw magkatagiya! Nahibaw! Sa mga unod sa maong programa? Ang maong programa, gituyo kay mao kini klarong muguba sa imong sibyaanan. Dili kay ang binayran kong oras mo ay muguba sa imong sibyaanan. Mutuman mo sa balaod sa pagpanibya. Padayon nga madungog sa kahanginan ang inyong programa. Apan kung dili mo magpada sa hangyo sa akong sibyaanan, pugso na kung putol ang inyong programa, Pa Emil. Salbahis! Sige, Pa Emil. Sigurado kong sirhan gyud sa mayor ang imong sibyaanan. O muluhod ka raon niya ngadto sa irong gutom. Imani na! Ludhan mo raon niya ang irong gutom. Binunog ka nga naman. Gusto na kong klaruhon ang imong gisulti. Ang grabing hitabo umaabot tungod aning imong batasan, Ophelia. Ludhan mo raon niya ang usa ka irong gutom. Kung may angay kong ludhan ni Samuel, nga naman daigmuluhod ko. Oh. Mao ba ka na buot mong ipasabot?
Duna pa di ko'y angayng ludhan kang Samuel? O duna ba ko'y angayang pangayuan o pasaylo kang Samuel? Somewhere back in time. So I've Last written song na na? down these words Oh, yes, ma'am. to let you Last song sa program. The whole program nga nag-filler music? Oh, yes, ma'am. Nag-filler music lang. Okay, thank you. So, nag-filler music lang ang binayran nga programa ni Papa Emil. Wa mo tungha ang anchorman. Oh, ato ka na? Oh, Desidido gyud kaay kada. may nang paymuslan og gamit ang iyang lisensya as broadcaster. Ano gun kayo og dili magamit? May pasargo kas KBP, di ba? Mas angayan ka pa diha kaysa ubang mga nagdaog radio program pero fake nga broadcaster kay wa man lisensya sa KBP. Kulbaan ka? Kinsa kay dili kulbaan na. Sa miyaging mga adlaw okay ra kay practice ug recording raman to. Pero karon live na gid ni. Matubang kog microphone nga live kate. So, ready ka na di ay sa boy na mano nga issues imong program? Ready na. Labing siguro, Sam, kay sigihan man og plugging ang program unya ikaw mismo ang mo-handle sa mong program. Labing siguro nga mag-monitor ang pikas kay nahibaw na sila nga ikaw mo imo on the air sa mong program karon taud-taud. Mao nga maminaw gid sila og mangandam sa isyu nga binuhatan sa iyang amahan. Lakip si Ophelia nga ibong amiga. Apil ani kay anak siyang Emil. Okay, ato na ko. On board ako. Good luck. Good luck, Sam. Mag-monitor mi si Onyot, Sam. Okay, thank you. Nagpasabot na nga mamaminaw na ako. Og wa ko masiro. Okay. Okay. Newt, wa gyud ko magtuo og magpaabot nga moabot og ingon ini ang istorya nila duha. Nila ni Ophelia og Samuel. Ngano ka, Newt? Naminaw ka na ko, wa? Lom ka magkagunahuna. Si Samuel ang akong ginauna. Worried ka, Newt? Sa may nagkapapalaka ni mo? Ang sakit sa ulo ni Samuel. Newt, Naibaw na ba yata? Dili mahibawaan kung kanus amo attack. Ang sakit siyang Samuel saboy. Nagsigit taghangyo niya. Nga ilupad na siya dito sa Amerika. Aron mahiling gid na iyang sakit sa iyang Wa gid magtagad sa hangyo ni Mama Cecil. apurado ba ang mga doktor nga ipahiling siya dito sa Amerika? Pero siya raman kahapon ang magpadugay-dugay. Patingog ang monitor niyo. Ato paminaw si Samuel sa unang adlaw siyang program. Atong oras, Kumana dahil station ID? untop alas 8 sa buntag. Alternative ka acting si Samuel. Nagsugod lang ito sa iyang programa. Iksoon! Himamata ang atong Anchorman! Tigala, kumusta? O may buntag ka natong tanan. Oh my God! Sa katapusan, miabot na gid kining unang adlaw sa atong tulumanon nga inyong mabati Lunes ngadto sa adlawng Sabado. Gikan sa alas 8 ngadto sa alas 10 sa buntag. Kining tulumanon nga naguluhan, ayagan og tinubdan. Oh, kanindot sa iyang tingog. Huwag ko magdahom nga misamot kanindot paminahon sa radyo. Magpakatakos ang maong tulumanon nga maoy dangpanan ni atong mga kaigsuunan nga panawa na hapit sa iya mga paglaom, especially
niadto mga igsuon nga padayong nagpangita ug nagpangapkap sa kaangayan ug kamatuoran. Pasensya na kung kinsa ang maligsan sa mga hilisgutanan nga angay gyung hisgutan. Ilabi na kung masangat na dinhi ang mga matuod nga hingtungdan. Sa dili pa kita mo padayon sa labing buwina mano natong hisgutanan karong buntaga nga maoy labing unang edisyon sa atong tulumanon. Tugotiyon ako nga makikila-ila ninyo. Yes, nahibaw ko kinsa ka. Ako di si Sam Monteclar. Nakaila na lagi ko kinsa ka. Pinawat paunta nga inyo akong padayonon sa inyong kasing-kasing. Sorry, Sam Kauban Monteclar. kita sa Off kahanginan. limit ka na sa akong kasing-kasing. Pinaagi ning atong tulumanon. Ayagan og tinubdan. Alright. Doon ako'y hisgutan karon dining atong tulumanon. Usa ka tawo, dungganan nga pagkatao, inila nga pagkatao. Gani, usa siya ka inhinyero. My God, kinsa Mao ka na. ipasapot. Usa siya ka malampuson uban sa iyang profesyon nga pagka-inhinyero. Sa laing bahin sa iyang pagkatao, isip inhinyero sa dakong kumpanya. Ang nakaapan tungod kay mis-sideline kining maong tawhana sa gobyerno tungod kay usa siya kahilom kaayong consultants sa gobyerno. Kinsa iyang ipasapot. Kung kinsa kini tawhana, anam-anam mo nato kana sa pagtubag, pinaagi ning atong tulumanon. Si Papa Emil? Si Papa Emil ba ang iyang ipasabot? Please, stand by. Mubalik mi human aning mga pahinumdum. Suod nga higala si Papa Emil ug ang mayor. Ang ako kang amahan mo'y buot niya gipasabot. Ay, oh my God. Anthony! Oh, Tio Angelo? Nagsugod na siya ni Angelo. O Kati, naminaw ko samtang nagdagan ng sakya. Usay mong paminaw, Tio. Si Emil mo iyang gipasabot. O ni Angelo. Gikulbaan ko. Oh, mabalik ng programa. Pila ni ka oras? Napayo sa kauras, Tio. Duha ni siya kauras. Ayaw ka bala ka, Noy. Gampingan nato kining sibyaanan sa imong anak. Doon na nakita hinipos ng mga legal nga mga materials. Og nahibaw sa si Samuel kung asa siya kutob. Sakop sa KBP kini iyang sibyaanan. Balik din sa atong ayagan og tinubdan. Kumusta ka mo? Pahimutang nasab mo kay niya nasab kita ning bag-otang tulumanon. Ayagan og tinubdan. Una sa tanan, sa kabag-o pa sa atong tulumanon, apan nahibuong kita. Ngano nga doon na dayoy tao nga miduol nato aron isugid kining daw dili katuhuan nga hitabo. Hitabo nga binuhatan sa katao nga bisan pa sa iyang profesyon apan nakaako pag sa pagtamak-tamak sa katungod sa uban. Sawa pa ni siya illegali nga nahimong hilom nga konsultant sa gobyerno bisan pa nga duna na siya dakog kaakuhan sa usa ka kumpanya. Nagdawatan usab siya og sweldo sa gobyerno nga mao ang buhis sa katawhan. Take note mga igsoon, buhis ninyo ang gidawat nining tawhana. Batasan na din nining tawhana ang pagpahimos. Batasan na gid nining tawhana
nga maayong mulipat-lipat? O baktasa na giniring tawhana nga manunto sa iyang isig kaingon? Ilabi na nimong way edukasyon nga sayon na kayo nining tawhanang ilaron! Ma, Mao diyang mipauli ka. Mao katoy inyong gilalisan sa imong amahan. Nagdadi ay programa sa radyo si Samuel. Kakusog sa mga hitabo. Og ingon na aning klasiha ang mga panghitabo sa inyong kinabuhi ni Samuel. si Papa Emil mo igipasabot ni Samuel? Oh. Nahibaw ko nga si Emil mo igipasabot ni Sam. Usay pud mo ipasabot. Tungod kay nakaila ko sa mga tao nga nailad og napahimuslan og gitikasan sa imong amahan. Mama Estrella. Nahibaw ko. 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 Maestro. Maestro, tanaw na ko. Tanaw na ko, Mama Esther. Ngari, tanaw na ko, Mama Estrella. Oh! Nahibaw lagi ko! Mama Esther. Nahibaw lagi ko, oy. Pero mahadlok lagi ko, oy. Dali. Dali, ma. Dali. Ansa? Dali, Maestro. Kana. Gaksa noon ko. Nangimog-kimog ang imong kaunuran. Huwag tako kakos. Mama Esther. Aran mawa ang pagpangurog sa akong kaunuran. Kana, ingon ni ana. Dili manggod na ako kapungan. Magsagol ang kahadlo ka akong pation. Dili gid kapungan. Mama Estrella. Ang mayor bay? Nada, engineer. Nagtanaw ni mo. Oh. Pare, Sa taas na pare. Sunod ako. naglagot ko, pre. Sa taas na magsulti pare. Dali. Yay, klaro kay nasuko na. Ako ay magayag dispensa ni mo, pre. Basi magkaingon ka unya nga walang ko magtagad so kadtong nagbuhat og memo si Ophelia nga usbon ang plot sa atong programa. Kumo below the belt na kayo ang pagda sa binaran natong komentarista. Ang labing tinuod yun nga gipakigsultihan ko dayon sa Ophelia bahin sa kibuhat niyang memo. Apan bisag yun sana ko siya sa pagpasabot. Apan hugot niyang gisupak ang akong hangyo, pre. Nahibaw ka ba nga bagong istasyon sa mga Monteclar nagsugod na? Yes, nahibaw ko. Nagsugod na sila ng gitawag nilag test broadcast. Nagsugod na! Ha? Basin nahibaw ka na nga nagsugod na sila. Apan nagpakaroon-inon ka lang nga wa mahibaw. Nagsugod na sila! Pagkakaroon ikaw pa maoy gipasabot sa alas 8 sa buntag nilang programa. O nalakbita na ang pong mayor
ning siyudara. Sigurado na kana. Nganganlan kana sa maong tao og dili sa magdugay. Nganlan usab niya ang ako ngan tungod kay ambot. Giunsa nila pagkahibaw nga gihimo ka na kong hilom nga konsultant o nagdawatan ka og sweldo sa gobyerno. Pare, Ayaw kay Bong. Nga nahibaw ko nga nakaila kining Samuel Monticlar nimo. Ingon man, nakaila ka mismo nining Samuel. Tubaga rin kini akong pangutana kay ikaw mismo, pare. Nahibaw gyud nga dili ko gusto bisag taod-taod lang. Samot na kon unya-unya lang. unsa imong gusto, pare? Madadaan ako ang imong anak nga si Ophelia. O sige lang, sabton na lang siya. Pero kining tag-iya sa laing bag-ong isasyon nga mao mismo ang nangunay ogda sa maong programa nga musugot kitag sa dili. Kumot-kumuton kaniya pag-ayo. Lakip na ko maamong. Hangtod nga magisig-isi unya ngadto sa pagkadunot ang akong pagkamayor ning sudara. Unsa lagi imong gusto? Kaya nimo? Ipapatay siya. Kinsa? Oh, mangutana ka pa. Kisabay lain. Si Samuel Monticlar. Oh, nga nung wa ka man magatingo. Dili ka makahimo? Dili ka makahimo? Nagkwinta gani dayon ko, pre. Nagkwinta gani dayon ko. Nagplano gani dayon ko kung usaon. Ayaw pala hutaya bisag taod-taod lang ka ng tawhana, pare. Basin, mudangat pa siyag panahon nga hangtod ang akong mga tinaguan. Iya sang hilabtan. Oh, murag maglisod ka na. Kaya nang hupaw ka man. Basta mo na imong gusto. Maoy akong gusto. Humana ang ato istorya, pre. Sa dili ka pa mulakaw, pare. Ingnon ta ka. Nga hinaot nga nakasabot ka. Nakasabot. Kung maduhig ka tungod sa akong ngan, dakong pabor alang sa taga-oposisyon, usa madaot ka. Pasagdiyon ako. Ako'y mangunay liho ka ni. Sige, pre. Sige, pare. Doon na laing kapilian. Mantag mo lampos ko sa laing paaging akong nahunahunaan. Ug si Ophelia mo akong gamiton. Imong usbon ang dagan sa programa nimo, ugma? Dili usbon. Nagyapon ang unod. Ato lang hinahinayon. You mean anam-anamon? Right. I like the term. Yes. Anam-anamon. Hang kayong paminawon kun mao na. Tungod kay klase-klase ang pagda sa komentaryo. Dunay diha-diha dayon ang impact sa paghatag og unod. Apan para nako mas ganahan ko nga kanang inanay. Inanay. Pero dili sa kumutuo. Ya kung bisan kinsa ang makapaminaw unya suhiton ni Emil, aw bingo. Si Emil gud ang buot na kong ipasabot sa programa. Okay. Kati, ipalihog kog andam sa tanan para ugma, okay? Don't worry, boss. Panghilo, mulakaw ko. Bisitahon ako ang waterworks, then mulahos ko sa hotel. Dili ka lang mo pahuay. Buhi kay ko sa akong paminaw sa akong kaugalingon kung permi kong busy, father. Oh, kuyo ko. Pagpuyo onyot. See? Bilin ka lang. Mabukbukan ka ng imong uyab. Whatever. Ato na ko pa. Amin ko. Pagamping anak. Aw, himatyo na bitaw ko. Oh. Tutok man lang muna ako. Wa mo mamaningog. Sige na bye.
Ingon na nga akong igagaw ka, te. Ingon ana ang akong anak, Anthony. Bitaw, ingon anak si Samuel. Hello, Ain ka na. gikan ako sa Waterworks. O niya, diyan ako sa hotel. Nga naman pa. Upaulit ako. Ato na na magkita sa bahay. Dili ko matuog hangtod nga dili ka moabot. Okay pa. Bye, anak. Bye. Oh. Kinsa ka ni? Kung mo patay ni nako, desidido kay siya. Kay ni ako sa tungod gyud sa akong hotel. Akong tuolan. Sirado gyapon ang pultahan sa iyang sakinan. Oh. May kay gablihan gyud nimo ang pultahan sa imong sakinan. Unsa hinungdan nga nung gibabagan nimo? Oh. Ikaw din eh. Unsay buti pa sabot ini? Magsulti ta! Dakog parking space kini hotel. Nagalikas dan. Bungol ka? Magsulti ta! Bungol ka? Nagalikas sa dan sa akong hotel. Wa ko'y labot kung imo ba ning hotel! Basta magsulti ta! Kung dili nimo i-parking og tarong kining imong sakyanan, lakip ka. Iapil na kong tuwing. Malugpitan ko! Mayra unta! Asa! Akong gidam-agan og tuyo ang imong sakyanan. Oya, unsa man kun akong gituyog das na kay imong sakyanan? Unsa man lagi? Woman, Asa ka man? dako ako ba sa sakyanan, uy? Unyag dakong kuba! Unsa man? Ha? Unsa man? Sabi niyo magikuha si Buluyo sa imong sakyanan? Unsa na? Yapihan mo kunan nimo! Unsa man nimo tiring? Dili ni para nimo ang tirings. Oh! Tiwasin na lang ako sa sakyanan. Bunal-bunali umayo ang sakyanan hangtod na matagbaw kasi yung kapungot nako. Sina! Bunal-bunali! Puspusi ang mga bildo, ang mga samin o ang lawa sa sakyanan. Humanon yan himog bunal-bunal ning ako sakyanan. Solo niya sa labi, pangutana og receptionist kung hain ko maghuwati mo. Sige. Gusto kong masuko siya! Ang nagpaubos o nagpailom! Ah! Ug ako lang yapoy alkansi o ang kisakitan! Oh, yes, Rose. Oo, alas 8 sa buntag ang ilang iabot. Nibaw na ka, what time maghuwat ang mga sakyanan sa hotel dito sa airport, di ba? Oh, okay. Okay, thank you, Rose. Oh, okay, sige. Sorry kayo, ha? Naibaw kong taon-taon na kang diyan naglingkod sa akong atbang. Mas importante lang kayo ang akong kaistorya. Nga unahon nako ang unsay anging buhaton ugma sa airport. Yaw sa naman. Guba nang ako sakyanan? Naon kaayo ang akong talyer. Ibahato na imong auto sa akong talyer. May kaugalingon kong talyer. Oh. Kuhaon na sa taga-talyer ang akong sakyanan. Guba ba kaing sakyanan? Imo gid ang gibunal-bunalan og maayo? Nya, natagbaw ka? Naminaw ko sa imong programa. Oh, mo ba? Nya, unsa man? Okay ra ba nga akong pagdaha? Basin maakta ka. Basin ma-number 1 fan ka unya nako.
Pag-order, unsay gusto nimong pagkaon? Dili ko. Ano man? Dili ka gusto makigdungan ako kaon? Mara akong tuyo nimo. Mangutan ako kung kinsang tawhana ang buot mong ipasabot sa imong programa. Ang ako bang aman? Mura imong tuyo kuno ang pagpangutana kung kinsan tawhana. Pero nangguba kag property sa ubang tao. Ang ako bang amahan mo ibuti mong ipasabot, punyeta? Oo! Ang imong amahan! Karon ako na sa'y manghagit. Nga naman di ay kung imong amahan! Mao ba? Oo! Siya mo'y akong gipasabot. Paabuta ang kasong libel. Madunot ka sa presuhan! Kinsa makahiangayan nga mangandam ninyong duha? Ikaw o siya? Ikaw mo'y anging mangandam! Ingna ang imong amahan. Kompleto ko sa mga dokumentos ug buhing saksi kung unsa siyang klasihang pagkatao. Gihagit ka! Ugma, ipagawas! Hagiton ta ka. Lito ka ang pangan sa akong amahan. Ayaw ko tuloy. Naibaw ko kung saan ako sa pagdaang akong programa. Paminaw lang ugma. Ug mas labing maayog yun nga imong iuban ang imong amahan sa pagpaminaw. Nganong imo makining kipuhat? Nagdumot ka ba sa akong amahan? Tungod kay wa kita magkadayon? Nanimaos ka ba? Ako mo'y panimasli! Ang angay makadawat og panimaos mao ang sama sa imong amahan. Nganong panimaslan ka man sab? Ano? Sama ka sabdi ay sa imong amahan nga mipasakit og mga tao nga sama nako. Nganong mo ingon ka man nga wa kita magkadayon? Ano man? Unsa man deta? Pero mingon ka man nga wa kita magkadayon. Unsa man deta? May mo bang imong klaruhon? Ato na ko. Palihog. Kadiyot kayo. Ngano? Ayaw pagtalikod. Natubang na ako. Dili ko. Nagila ka. Saan? Namahit kasi ang mga luha. Napuling ko. Sir Sam, nanawagan ako. Oh. Sige, Ophelia. Uli na lang ko eh. Like a circle in a spiral, running rings around the moon. Like a clock whose hands are sweeping past the minutes of its fate. Hi, Sam. Ay, Kate. Lingkod. Like the circles that you find in the wind. Gomez, remember? Oh, lagi, si Leonardo. Ipresentar na nako siya ugma. Okay.
Matog na ko kay katugon na kay ko. Good night, everybody. Kati, Anthony, may hitabo karong gabi. Wa na to masayre. Doon na gid. Unsa kay reaksyon ugma ni Emil kon mapresentar na si Narding Kumis? Oh, may kiniya ka na. Ikaw mo'y akong gipaabot. Mayo kay wa pasag ka matog. Kung may tuyo ka na ako, doon na sa ko'y tuyo nimo. Lingkod. Dili ko maglangan. Simple ra ang among pangayoon di mo. Ophelia, anak. Andam kong muluhod sa mga irong gutom. Biyudo naman din ng animal. Wala asawa. Unya ikaw, biyuda na sab ka, kaya wa ka na may bana. Usa man, pag-uli mo. Wala ko'y pagsupak kung magkauli mo sa iyong relasyon. Usa man, dili ba maayo nga kung sugyot? Tingog. Gibati ko kabala ka sa imong sitwasyon pa, Emil. Willing ko makiksulti sa irong gutom. Sa may hunahuna nimo. Akong kalimtan ang tanan nilang pagbinastos sa atong pamilya. Andam na kong kalimtan ang pagyama-yama sa mga irong gutom sa atong pamilya. Ug niya pa, bisag usang orasa mo sugot ko nga makasal kamo duha. Nahibaw ka gyud. Ako mo'y gipasabot sa iyang programa. Apan kalimtan nako ang laing pagyama-yama ug ang iyang paghugaw-hugaw sa atong bansagon. Nakabati ka ba? Atong bansagon. Busa aron mahuno na kinintanan. Tungod ka nahibaw ko kung unsay tumong anang animal. Iya kining gibuhat. Aron mo ampo ko nila og kalimtan ko ang ilang gibuhat nga pagpakauwaw sa atong pamilya. Nga bisan suluban pa silang bulawan, irong gutom lang gihapon silang tanahon. Sulti-hati ka, Ophelia. Bisan pa sa gibuhat niya ang hilo sa pagtamak-tamak sa akong pagkatao, diin kauban ang imong inahan. Apan tungod sa kalinaw sa atong kinabuhi nga hangtod karon, ilang gisamok-samok, gigubot o gipagkauwawan uban sa imong inahan. Basta na. Oo. Anda na kong... Ako may mga pasaylo sa gibuhat nilang pagpakauwaw o paghugaw-hugaw sa akong Huno nga na kini pa, Emil. Nganlan ang imong pangan ugma sa maong programa. Ha? O sa kitinuod sa mga dokumento, nga tuas ilang mga kamot aron pamatud-an nga ikaw gyud ang maong tao pa, Emil. Unsa? Unsa kitinuod ang giingon nilang saksi kung unsay tinuod mong pagkatao. Unsa magyud ka tinuod ang imong pagpanikas og labaw sa tanan. Kinsa makining nagunang mga tao nga maoy labing unang nabiktima sa imong pagpanglingla. Kini og uban pa maoy giingon nila nga kompletong ebidensya nga naa sa ilang mga kamot. Manay kong tuyo nimo. Mayong gabi pa Emil. Dili pa igo ang ilang pagpakauwaw o paghugaw-hugaw sa kungaan. Ila pa ay kong gibutang-butangan. Ila pa kong gibutang-butangan. Ha? Wag gabae! Gabaan na yan sila nako. Meister? Nakabati ko, anak. Ako lang ning hinayon aron dili makabati ang imong amahan. Meister? Ayaw gyud pagtuo sa iyang gisulti. Kay bisag kanos
Wa gyud taon ko makasa sa among kami niyoon, anak. Mama Esther. Siya mo'y nakasa. Ikatulo katong katabang nga sinining ang iyang gipamabdusan. Tulo ka katabang ang iyang gipanamas-tamasan. Ginoo ko. Kung magmabdos na gani kining katabang, iyadayon kining papauleon. Ko makatuog. Mugawas ko sa kwarto. Uy, wa din niya si Ophelia. Si Bibi ang yayara ang nias kwarto. Kilak ang pultahan sa kwarto ni Esther. Usa ba? Gipasagdan lang nimo ang imong anak. Hain may bantayanan kaayo. Ang usa ka bata o kanang imong inahan nga nagpakaaron ingnon lang. Wa magpakaron inon ang akong inahan. Magbalik-balik ang iyang balatian sa panahon kung doon na siya mahinumduman. Kung doon na may bantayanan. Ikaw mo ay bantayanan, Papa Emil. Ganad yung imong inahan mo ay nakayamat aning atong pagkabutang. Wa mi ang ayang bantayan. Og labaw ng dili kami bantayanan. Ayaw ipasangil ang mga hitabo karon sa palibot kay ikaw ra gyud mismo ang nakaingon aning tanan. Tungod kay naamo mo tuoan ang imong inahan. Daghan kag tulubagon, Papa Emil. Unsa? Ha? Unsa? Ha? Sige! Ha? Sige! Ha? Idayon og dapat ka ng imong kamot nga rin ako. Sama sa pirmi nimong buhaton ngadto sa akong inahan. Wa makasaang akong inahan diha nimo, Pa Emil. Naingon ni anak ka makaluluoy ang kahimtang sa akong inahan tungod nimo. Ha? Daghan ka kaig tulubagon, Papa Emil. Daghan kag tulubagon. Bebe. Musuro diha, bebe. Utang buot lang ayaw pagsud. Anha ta magsulti sa sud. Tortured na kaayo ang akong inahan. Please. Ayaw nagtungaki ang imong mga tulubagon. Unsa man yun ang giingon nimo nga akong tulubagon? Sa akong inahan. Sa mga tao nga mitumaw nga biktima kung unsa kang klasiha nga namiktima ka man ngadto sa mga tao. Bisan gani ako naglibog ko. Og diin gikan kini mga istorya batok nako. Sa ako nang giingon. Daghan kag tulubagon. Daghan kag tulubagon. Ophelia. Nana ko, Meister. Sige na yung kanapultahan. Oo, Meister. Sira na ako ang pultahan, Pa Emil. Sir Higon. Bebe, ako sira, bebe. Dinggikan ang mga kasayuran. Di man gikan kining tanan. Higda na, Ma. Oh, muhigda na ko. Ikaw, katug na. Pero magdug ta. Dali ragod. Ipadool ragod ng imong dunggan. Nagay sulti. Unsa man?
Ihinayon yun nato ang kikasabutan na kong lakton ugma ha. Oo. May na yun taog, Meister. Anda madaan ang imong kaugalingon. Likuna daan ang imong kaugalingon sa imo unyang masayran. Mama Esther. Matuog na ko. Okay. Gato. Ay, Ginoo. Okay, Nyot. Imo na lang ihatod nga to ni Sam. Yes. Daitaw. Ako na lang hapit ag-abli kay magawas na ko. Okay. Yes? Good morning, Kati. Asa na ko ikasulti ang irong asa na ko mahimong ikasulti ang tag-iya ning istasyon. Yes, Sam. Ton, nabalas kate? Amigawas na to. Naadya pa ingon sa imong opisina. Okay, thank you. Oh, nananin mo ang mga dokumento? Sam, may bisita ka. Kinsa? Oh, good morning, Engineer Emilio Corrales. Pasud lang siya kate. Unsay kung ikalagad nimo, Engineer Emilio Corrales? Mr. Samuel Monteclar, sir. Doon ako mahinugdanon kayong tuyo nimo. Kadit. Oh, 5 minutes na lang magsugod ng akong programa. Bisag sir. kadiyot lang kayo, sir. 2 hours, sir. Wata lang ko. After 2 hours, magsulti ta. Dili mahimo. Ayaw pag-alis ako agahanan palihog, sir. Dili mahimong biyaan lang ko nimo dinhi nga di ta magkasulti, Samuel. Doon na pa ko'y trabaho, sir. Wa ko ikaw biyai. Kung magkahuwat ka, mas labing maayo. Hapit ang oras. Sorry kayo. Pamati ko na. Pamati ani. Gihangyo na nako si Philia nga hangyoon ka nga ihunong ang nasugdan nimong komentaryo. Kay sayod bi, ug labaw tanan. Nahibaw ko nga usa lang nimo kini kapag butang-butang. Pahawa sa kong agyanan, Engineer Emilio. Papiliun ta ka! Ikiya ka na kong libel! Sigurado ka mabilang ko! Or ihunong nimo ang maong komentaryo ug kalimtan ako ang tanan mong kayubos ninyo. Kasubo na ko, Sir Emil. Inyo ginahing ipadayon. Dan bahaya nimo nganong nahimo ka pang irong gutom. Pagbutang-butang kini mo kibuhat. Sa may inyong ipakitang ebidensya, ha? Nagkuhang na gamay nga nganlan na nimo ang maong tao nga mao ako, nga usa ka mangingilad. Sam? Ha? Usa imong ebidensya? Oh. Gipadali mig paanhin ni Kate. Ipadagi ko nung ako sa narding. Usa ba ni nitabo din ni? Tutuki ug maayo ka ng kuyog ni Anthony Engineer Emil Corrales. Oh. Kumusta, Sir Emil? Dili ka makadali-dalig kalimutan ko, Sir Emil. Narding? Naibaw siya sa tanan, Sir Emil. Naibaw siya gikan pa sa sinugdanan sa inyong panag-uban kung unsa ka. Pilay na gibayad nimo Narding, ha? Pilay na gibayad nimo, ha? Pila! Hay! Ayaw na, Sir. Pero ako, bibi, pagkabuta ko sa dagway anong sidor nga dako, bibi, pagkabuta ko! Ha? Sidor ka dako! Masakitan ka lang, Sir Emil. Kung dili ka mo patuo. Patuo, Sir Emil! May 2 minutos kapin pa ang nabilin. Una pang akong programa. Pasalamat ka. Nga wa ka binabuya din ni Sir Emil. Gani gatagan ka pa na akong pabor. Pasudlon ka na ko sa announcer's booth. Hatagan ka na kong higayon nga makatubag
sa isulti ni Leonardo Gomez. Ngunit man iirong gutom. Wa ko mahadlok bisag unsa pa inyo ipanulti batok nako tungod kay bakag ka ng tanan. Narding, tana. Ang gwardiya na bahala niya, Sam. Let's go. Nahibaw ko! Imo kini panimaw sa irong gutom. Nagdumot ka lang ko tungod kay ako mo'y nakaingon nga wa mo magkadayon sa akong anak. Apa na usab ang ako hukom? Wala ko'y supak kung magkaulit ka mo si Ophelia. Tungod kay gawas no na si Ophelia! Andre. Sam, My God, Sam. Biyuda ng daan si Ophelia dito pa sa Amerika! Sam, nga namihunong ka. Angay ba kung matandog sa atong nadungog karon, Andre? My God. Unsay mo na Sam? Irong gutom. Angay ka kung madutlan siya ang isulti karon? Nasayran ako ang laing kamatuoran. Gabi sa akong saon, di kagid matron sa akong anak. Oh. Dili gid ko angayan nga madutlan og matandog. Tanaw mo. Ayaw ko yung puti. Gugawas ko nila. Oy, irong gutom! Bisag magkupok pamugbulawan, apan luod lang gihapon mo tan-awon tungkol kay mga matay lang gihapon mo. Sama sa irong gutom! Wag gabae! Darding! Sir Samuel, may samot si Emil. Bahala ka na siya mo isulti. Dili sobra o dili kuwang sa iyo nga ko isulti, Sir Samuel. Nakaila ko ng tawana. Gani, nagkita kami dili panandugay. O nakaila sa siya na ako. Balik ko na ako. Suhitog nahibaw ko kung unsa iyang pagkatao. Nahibaw sab ko kung kinsa mga tao nga iyang nabiktima. So, ikadong higayon, pasensya na nga sa ikadong higayon isulti nimo ang tinuod nimo pangan. Ako si Leonardo Gomez. Gidali-dali ni mo paong ang radyo. Aron dili ko makadungog. Mama Estrella, Naminaw ko dito sa sud. wa gihapon gilitok ang Hans akong amahan. Mao'y akong gipaabot. Apan husto ka. Wa dito ka angan sa imong amahan. Apan nakaila ko kung si kinsa si Narding. Ha? Oh, nakaila ko ni Narding. Permi siyang kauban ni Emil kaniadto. Kung tinuod man nga si Papa Emil ang gipasabot sa komentaryo. Dan, tinuod ang mga balita kung unsa pagkataos sa akong amahan. Mama Estrella, tinuod ba ang balita kung unsa pagkataos sa akong amahan? Sawa pa ka ng maong pangutana, Ophelia. Dugay na ka nang gitubag. Kung unsa siya, pinaagi sa iyang pagtratar nato nga mauuntahi iyang pamilya. Dili ka na unta angay pang mangutana tungod kay biktima kasadog ako. Labaw na biktima niya. Suma! Giunsa ka niya pagguba. Bisag sa imong katungod nga gawas nun untang mubati o kalipay, iyang gibilanggo. Dili pagyud igo, iya pagyud kineng giguba. Unsay imong tuyo sa ato karong atuan? Kuyogi lang ko. Apan dugay na baya kong nag-ampo nga dili. Dili lang unta tinuod. Tana, Maister. Wala kita'y panahon, hangtod dugma. Sanganing bago na tong tulumanon, ayagan og katarungan. Daghan kayong salamat. Ako, si Sam Monteclar. Inyong nabati ang tulumanon. Ayagan ug katarungan. Hangtod sa sunod na gayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
O, nag-station ID na. Nagawas na sila sa Sam. Tanan niyo? Tanak ka. Oh, kaganina ra ka dinhi, Panghilo. Dinin ako, pagsugod ni mos programa. Sa gihapon anak, dili gihapon kini pagpanghilabot sa pribado mong kinabuhi. Labaw na sa imong pagbati. Gisultihan ko nila ni Anthony ug Cathy sa bag-ong balita. Biyuda sabdi ay si Ophelia. Excuse me. Naglabad ang akong uho, Panghilo. Gusto ko magpiyong-piyong una diri sa kong kwarto. Kamulaw na din sa opisina. Dili siya magpasamok. Wa gani niya sumpay ang akong gisulti niya. Ay, Niya ang reaksyon niya ganiya. Diyang nabati niya si Emil. Nga mo'y misulti kung unsa day ang tinuod nga estado ni Ophelia. gusto kong mahibawan, Anthony. Kathy? Nangutana siya namo ni Anthony ni Angelo kung angay ba siyang mada sa gisulti ni Emil, angay ba siyang matandog ug madutlan sa iyang napati nga byuda sa tiay sa Ophelia. Apan kung unsa si Emil, maugid si Emil. Dili na mawa. Dili na mawa ni Emil kung unsa gid si Emil. Daan pagyud ko. Wa na gyud tingali katapusan kung unsay kinaiya ug pagkatao ni Emil. Ang bay pahuwayan nato. Anita magpalabay ka ni adto matagtapos si Mana. Magunsa man ta din hima. Og nga na nagdaka mag mga tao. Manaog ta, Ophelia. Maestro, niya na sila. Nagbitbit sila og piko ug pala. Naghuwat sila kung unsay sunod mo isugo nila. Nagampo gihapon ko. Dili lang unta tinuod ang akong pagduda. Pasayloon lang unta ko sa Ginoo kung sayop ang akong gituhuan. Mama Esther. Kauta ninyo kining dapita. Mama Dinhing dapita. Dako kog pagtuo. Nga dunay tao nga gilubong dinhing dapita, Ophelia. Maestro. Pahawa sa imong gibarugan. Ha? Dinhing dapita. Maestro. Excuse me, ma'am. Sugdi na ninyo og buak ang semento. Maestro. Ngano kini? Pasayloon unta ko sa Dios kung sayop ang akong huna-huna. Apan may pagtuo ko nga doon na gyud kitay makita ilahom ining semento. Pero sa laing bahin, nagpasalamat gyud ko. Wa ni mulito ka ang nga ni Emil. Apan sayod ta, dili mag-urong si Emil. Dili lang hibawan nga aduna na unyay abiso ngayong madawat ng istasyonan. Magmando sa paghunong sa maong komentaryo. Tungod kay nahisgutan na ang mayor, gamaoy mi-hire kang Emil nga himuong consultant sa gobyerno, Anthony. Kati. Yes. Mao kanay mo sunod nga mahitabo.
Kag kanina, naisgutan na ang pagpanika sa maong tao ug mga kayutaan. Og giprove na kini ni Narding. On the record, atol sa broadcast sa programa kaganina. Ang akong gikabalag ang anak, dili sila mahunong nga makakita og paagi. Nasamtaon ka o pahulungon kanila. Kung ang imong gikadlukan ang level case, layo na ka na may tabo. Tungod ka may mga ligo ng ebidensya nga atong nahipos. Human unya maestablisar kung unsa kini si Emil. Isunuday nato ang kalambigitan ni Emil ug sa mayor mahitungod sa mga questionabling mga proyekto sa gobyerno nga dako kayog involvement si Emil ug ang mayor ning syudara. Ginoo ko. Santo pa. Muabot gyud sa ingon anang puntuha. Kumusta ang kaugalingon natong survey sold sa pilalang kaadlaw nga nagsugod ta sa atong regular programming cut? So far, so good, Sam. Now kay ang mga tao sa atong istasyon tungod sa kaisog nga ma-expose sa mga kaso nga gitakol karon sa imong program. Daghan ang naminaw. Tiyo Angelo. Ang akong ikaingon, nga daghan yung kaing naminaw. Dili katarungan nga gigamit nako si Emil nga sakyan aron paminaw ng atong istasyonan. Magkundinar ang akong buot sa kapungot ngadto sa mga tawo mapahimuslanon sa man Emil. Sa mga tikasan ngadto sa mga taong inosente. Kung moabot na niya ako sa kinatumyang hisgutanan bahin Emil, uban sa iyang mga kakunsabo, anha na niya ng higayuna. Nga mapapas ang naa sa inyong hunahuna nga panimaos kining ako ni Emil. Kayon sa to? Gidumtan ko si Emil tungod kay wa mi magkadayon si Ophelia? Sam. Way labot kung unsa nakagusbat ang kinabuhi namo ni Ophelia kaniadto. Tungod kay wagid ko'y labot bisan gamay sa kinabuhi ni Ophelia. Ingon man, wa usay labot si Ophelia sa akong kinabuhi. Oh, Sam, unsa imong gihangad sa gawa sa bintana? Kadit, Unsa imong kitan-aw sa langit, Sam? kadit ini ha? Sam? Asam siya? Asa siya? Midali-dali siya gawas. Sundo na to, Kathy. Tana. Naunsa man ang tawana, uy? Bi kuno to pare kuno siya nyot, be? Okay. Ipaubos ang windshield sa bintana nyot. Sam! Layo-layo ng imo nalagtan. Asa ka man? Kauwan na ba o? Sagdi lang. Ganahan ko maglakaw. Bihabo-habo manggod. Gusto lang akong ma-feel ang habo-habo. Come on, Sam! Doon ako'y mahinumduman. Gipaningot ka, pare Emil. O gipaningot usab ako. Dili na ko makapabot. Dili lang hibawaan nga ugma ba o sa sunod adlaw. Maapil nang ako ngaan. Nahibaw ko nimo. Og nahibaw usab ka nako kung unsa ka og unsa ko. Kung patyon ko ang irong gutom, way laing pangitaan, pre. Ako mo'y pangitaon. Pagsugo og tao unya kung mapatay na niya ka na Samuel.
Ako rin may bao sa pagpapatay sa mipatay ni Samuel. Nagpanikad kong makadungog sa imong tubag ani kong pangutana karon nimo. Pero saan mo patya si Samuel? Kanusa? Okay. Okay, pre. Unsay okay. Oh, may barog ka. Pare, Mangita kog tao, pre. Ikaw sa niya bahala niya human sa iyang pagpatay ni Samuel. ayaw kabala ka pare. Magtunga uta. Good luck. Arin ako. Hello. Nadawat nimo akong text? Oo. Tabangi kami. Usa lang ka tao. Kanang kailan ako, ha? Kanang kailan ako ba? Ato kuhat sa tupad sa bilyaran. Okay, bye. Kadugay na ako ng ngandoy nga mamatay ka, Samuel. Din ako. Ikinatiwas anig inom ka may diabetes ko. Nakailagan ako do. O di ko kantigong mangutang. Di ko ganahan nga may restante kong bayranan. Katunga ang advance o impasan ka nako. Humanimog hipos sa mga tao. Okay. Dili ba may mekaniko man ka nga mobilasab? Dihaon ta to pero nawa man lang. Kuyog kunog laing babae. Bangas ka. Gibiyaan lang asawa ko ang anak. Sige. Mo lang to, ha. Ayaw lang aya. Dinalian kayo ni. Alright. Master! Master! Ginoo ko. Daan pagyud ko. Hustog yun ay ko. Magilubong kinang tao din Mama Israelia. Nakautan o nakita gyud ang patayng lawas sa mekaniko. Nga gipatay ni Emil, ug mismo si Emil maurasay naglubong na ini. Kay galaan palihog nunti sa pagpaminang uban pang masumpay ning atong sugilanon. Mihabu-habo na usaw. Tagsulat Fermin Colliantes Gomez. Ubo sa direksyon ni John Gomez. Musika gipaom ni Joel Bense. Recording editor Rani Budomo. Soundman Christian Henry Jano. Dalit sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang part 15, no? Part 15 sa Mihabu-habo na usab niya. Trailing ra kayo. Problema kay nagpa-trailing po ni. Kay pasensya wa tuyo mga ka-listeners ba. Nga dugay ta nakasumpay, no? Mura pong gituyo ba mo naon mura pong gituyo nito no pa-trailing. Pero pakita lang ginago na ako mga gikabisihan para di po mo makaingon ba nga nang but-butor man ito hana Di mo tunong og istorya ba. Muna nga akong painumdom niyo balik sa una gyud di ko musaad no kay isun yun mo saad ta ba dito nga makatagaan bitaw sa
panahon. Di ta katagaan sa mga adlaw na batay mga atubangong mga problema, mga kabisi. Ya, sahay pod masakit mo ning ana ba nga di ta makatagaan sa panahon no. Dili nato hawak ang beat. Mga listeners, dili nato hawak ang panahon no. Muna nga pasensya gid kaayo nga dugay ta nakasumpay 1 month kapin. Nya karon magbasa na ako dito sa inyong comment. Akong subayon sa mga comment ninyo diri sa John Kent Anuta kay aron mahatagad pagtagad kay duda di kog daghanan ni kaayong comment nya. Wa siguro na napoy nasukuan ni ba pa may lang tagwala. Subayon ako ka listeners kining sa part 14 nga comment lang no. Kay aron matagad nako ba. Una na kong basahan nga comment si Aida Ruiz na syapol lamang gud ni di lang ari lang tas kinalasan ba kanang nagunag yun kay ang di bagmahay no katong mga nagunag yung comment ngabot na 1 month dara. Ang una si Rini Olair ahik bana drama ahak siguro nino ahak bana dramaha motubod man pud atong sipon og dagayday ang luha. Mo gid makahilak dramaha no kumuton imong kasing-kasing banda murag nasa yung mga part nga murag palaguton ka. Nga mo ngani gining drama no pero grabe ni duta drama. Ya sunod si GR Agrimix Artist, okay rag madugay boss basta naay ma-upload. Lagi salamat sa pagsabot GR Agrimix Artist no. Pasensya gid nga ko ano madugid na di mga panahon nga dugay gid. Pasensya gid kay da magupoy mga kabisihan ba. Nya na mga problema sad mo na nga salamat kay pagsabot GR Agrimix Artist. Nya sunod si Crystal Ann Lauron, Sir John request katong drama nga taguon ko ang akong kagahapon kay murag nindot sabto siya. Sir request ra sir og makaya ra salamat sir. Pasensya kayo Crystal Ann Lauron kay wala gi koy kopya ng dramaha ba. Pasensya kayo no. Nya sunod si Rothschild na paran sa wakas tool naa na gyud ang sumpay sige ra kog suguon ni mama diri sa wifi yan og naa na bay sumpay aron maka-download og maura pod among paminawon magabi. Salamat kay Rothschild na para no. So salamat sa pagpaminaw nya. Sunod si Imelda Ganal. Way problema sir kung dili kadayon maka-upload sa sumpay. What rami salamat sa effort pag-upload. God bless. Salamat kay Imelda Ganal no, sa pagsabot. Nya. Grabe binugnuay si Iro sa unahan ba eh. Mao ni problema ron kay mga iro ba kay sige panguwag mga iro mga listeners. Sa moting uwan ron ba. Tiyali madungog ninyo sa kuan ba sa akong record ba. Bisag layo nasunahan ang mga iro gabugno ba. Pero murag madungog tingali ninyo. Kay kusog man labi na kini mga paghot sa iro dali kay ma-record. Basig na record ni wata kay baw kay wa pa man ako napaminaw ni. Purag ma-record gito ba. So salamat kay Emil Deganal no sa pagsabot ng bisag madugay. Usahay bisag nagamit ako aring kuan mic nga na reducer maka-record gyapon og kanang kasaba sa iro. Kusog kaayo mo dakop ning kusog marakpan sa recording tingog sa iro mga listeners. Sunod si Federico Gantalaw. Idol ni adtong bata pa kung nadungog nako si Permin Colliantes Gomez. Tingali idara na gyud si Sir Permin. Shout out idol sa tanang gasunod sa drama nga mihabu-habo na sab. Magpaabot lang gyud mi kay nindot na kaayo naminaw baya ko diri sa New Zealand. Salamat kay Federico Gantalaw diri sa New Zealand no. Medyo idara na gyud si Sir Permin Colliantes Gomez no, atong idol sa atong idol nga writer no nga nindot kay mudag sulat. Pero kuan pa baskog pa no kalaway sa Ginoo baskog pa gyud ang atong idol nga maningkamot pa ni siya puhon nga makahimo pa ni siya mga nindot nga drama no? Tungod sa karon lang ay medyo busy pa kay tungod sa dani mga politika bag kagubot sa mga parties politika ni mga corruption nga kinalan mo tingog gyud ang katawhan aron mahatagag hustisya ba no nga luoy kay mga katawhan kabos gikawata no sa kuan katungod no.
labig mga korupsyon nung panahon ng mga kalisteners, no? Mao ni gika kuanang jud sa social media. Na imudapig sa pika side, na sa imudapig diri nga side. Pero hinaot ta nga atong barugan ang kamatuoran mga kalisteners, no? Nga di kita kuan ba. Di na ta magpailad ba, di na ta magpabudol sa mga saad nga way natuman, no? Puro lang saad. Mo na gingon nga panaad sa hangin ba, no? Wagtang ra way natuman, no? Pait kayo na palandungon nga daghan kayo na budol. Ang uban siguro musulti ta ani, masuko posisyon ng uban ba. Di na lang kung musulti ni party politika kay mangaway lagi ng uban, no? Mangaway ba lahi-lahi magpanungganan mo na nga kasabot sa ko ninyo. No, hinaot nga way mangaway diri, no? Di na lang kung musulti about politics, no? Basta kay usan na hindi ka gubtan sa social media, no? Sige man tag lantaw ani mga kuan sa Facebook ba, sa mga update, mga post, so makita kita kanunay ani party sa kuan, no? Na ay impeachment ang sadya mga husay ka ng Senate hearing, grabe. Unya tiwas magbasa mga kalisteners, no? Sunod si kuan, si nakalimot kung sa tuy ako lang ito yung research niya, nakalimot man kung sa tuy nga ano eh. Di na lang nakabasahon, jadi man mabasa ko, nakalimot bukod diha ito gisave na ko sa una. Ito na aging buwan nakasave kung kanang hubad niyangan ba, pero sige lang. Ang iyang comment kung basahon, hi Sir John, salamat kayo sa imong mga drama o paghago o sa pag-upload, pa shout out ko Sir John, salamat labaw na ang drama nga gugmang binilanggo. Saon lagi nakalimot man ako sa pag-save sa hubad sa imong pangalan, no? Akin ang imuhang kuan ba ni? Dili mo din ni Chinese, murag sa ni nga siya Korea, sa Korea ni nga pinulungan, no? Korean din nga sulat, no? Muna ilahang litra, bilang ko kabasa ba, pero sige lang, nakalimot magudaan ang takoy gisave ani nga hubad, no? Salamat sa imuhang ko ano, shout out na lang, no? Salamat sa pag-comment, no? Nya sunod si Ruchel na paran, hi, salamat na nagyud ang sumpay kapoy na pagpaabot dol, hihi. Salamat kay Ruchel na paran sa pagpaabot, no, sa sumpay. Sunod si Jumar Garcia, salamat Idol Jan. Nya kalingaw lang katong mutan-aw sa ani akong gi-background nga mga video nga nag time lapse. Aw inuon pud ako ban di man jud mutan-aw. Aw lang nang gi-background ano makaibaw mo ba? Makaibaw mo sa akong gikabisihan ba, no? Aw lang nang gi-background ba samtang nagistorya ko para makita ninyo nga wala akong mamotbot ba. Kay lisod mo pud ang kanang i-judge ta nga namotbot na kay dugay ga-upload. Ngita nagrason, ngita nagalibay ni si Boss Jan. Ako na lang ipakita, no, sa nagkayamukat ang agi ba niya. Ang forma sa nagkayamukat, klaro kaya nga kuan jud ba. Sa tawag aning na kayamukat sa trabaho niya. Kayamukat siyang forma. Buwad sa init. Muna akong itsura, no? Di po ko ganahan magsuot og mga hapsay o magtrabaho ko kay maurag gyapon mahugaw ba. Mao rin tayo akong porma mga listeners. Kaya mukat agi usahay sa kini sang buhok nako may gidaog kanang kuan ba. Murag lain tanawon ba kay nagwave bitaw. Kanang maligo ko bag-ong sudlay kinahapsayan kayo murag buhok og kanang bayani kay hinapay kay ba kay bagong ligo man pero babungkag na sa ni kauga pastilan nakasuroy ko to niagi sa mall ba laag ko ba niya bagong ligo ko ato pag sudlay nako hinapay kayo pero way gel wabot ang gel ba gipugnan din ako og stick ko suroy ko small o ko magdahom nga naugan akong buhok ba sus diha ako kabantay pag tanaw ko sa amin na nang choking ba to pagtanaw pa na ko ning gawas naman sa stick ko ang pika side sa wala nga side ako ba siya nagwave bitaw ngilara yung tanawon ng mura ko gangster no puro magalaglaag no ko kini buhok gid ba pagkawawan jud ko nila pero meron akong laag kondisyon kay hapsay kay ba baga pugong
Nya kay di man pareha ang gitas-on, maambot ang gatupi siguro na sayop ani pagputol ba. Wa mabalanse ang ginuntingan tingali ba. Tinga man ko kay ni hiktan us plastic ko mugawas man gitong nasa wa nga side ba. Di maapil og bangan. Mamuweb yun siya ba. Ug wa ko katanaw sa choking di maklaro. Kung pinansahan kog susuroy nga abi na kog hapsay pa kay kong forma ba. Buram lang gangster pagkatapos sa amin, uy, uli ko eh. Mo na kinalan yun, guntingan ba, patupihan. Mga kalisiners kay mo na gada o kuhan ba. Mawadaan ang kugana mo, soros mo, kay ni kabungkag, kuhan mo web. Mura nang kuhan na, kinibuka ba, pakaulawan juga ba, sa pag, okay pa primero pag ginapay pagpugong sus pagkauga ning gawa sa plastiko nga gipugong ning web o gangster kita na nay kasugat murag mo tutok ba sa may tawhana nim sinya sinya na una ba mututok lang ba kaya wag buhok ng tawhana ba pero gituyo ka na pero what tuyo kay hapsa ito primero pag sud pugong ana pagtaod wa na uli ko wawa na so mo na day mga kalisiners no nya sinsa kay na lakbit ang istorya ni nga uy labot ba sige lang karon pa man ko makabalik no sunod ka comment si kuan si kinsa ni sa Rothschild na parang nabasa na ba na kalimot mo ko hay salamat na nagyud ang sumpay kapoy na ko paabot ulhi. Salamat sa pagpaabot no, Rothschild na paran. Sunod si Jomar Garcia. Salamat Idol Jan. Salamat po Jomar Garcia. Sunod si Jean Love Amat. Salamat Sir Jan sa sumpay ng drama. God bless always. Salamat po nimo Jean Love Amat. Sunod si Luz Biminda Orales. Bliss morning Idol Jan. Daghan kayong salamat sa mga nindot nga mga drama nga imuhang gipang upload og hinaut Idol Jan. Naipadaghang mga drama nga imong i-update para namo. Thank you and God bless. Luz Biminda Orales, salamat kayo. Pohon no, mangita pa ko sa compile no, sa mga drama akong ipuli. Ako plano kay drama gyapon ni Permin no, ang ipuli nako. Nya sunod ani si Lurk Susu. Sir Jan kanunay man motulo akong luha ni drama ha. Salamat na sad Sir Jan sa imong kanunay pag-effort. Salamat po kay Lurk Susu no. Sa makanunay pagpaminaw. Sunod si Jis Marie. Salamat sa pag-upload sir. Grabe pagkanindot sa drama. Makahilak po ta panagsaan ni man. Haha, waiting sa next episode ni mo sir. Next upload ni mo sir. Salamat Jis Marie no, sa pagpaminaw. Si Christine Ann Lauron, salamat sa upload sir Jan. Ana jud sumpay. Salamat po Christine Ann Lauron. Og pasensya nga ni abot tag 1 month kape no, karon pa nakabalik og upload. Shinay Waluhan, salamat sa pag-upload dol. Pablo Waluhan from Davao, salamat Pablo Waluhan sa Davao no. Or Shinay Waluhan, salamat kayo. Michael Gardiana, salamat sa pag-upload sa part 14 Idol Jan. Abid pan gyud ko ni Sir Permin. Parehas na no, Michael Gardiana. Si Carol Jean, salamat nito sa pag-upload way sa payan. Nya sunod si Roberto Indino, good day Sir Jan. Thanks sa pag-upload sa part 14 pagkanindot na doon sa drama. Salamat kayo. Sunod si Mimi Iti. Thank you sa part 14 sir. Way sa payan Mimi. Sunod si Angelito. So, Angelito ni basa no? Angelito Lucinta. Sana wag kayo mag-skip ads para makadagdag sahod niya Lods. Paabot ko sa sumpay bisan ga-drive ko dol kapaminaw ko hihi hope ko na anay sumpay lod. Pasensya nga nalugay ang Hilito Lucinta no. Salamat guys pagpaminaw no sa dili pag-skip sa mga ads. Nautong tanong ang uban mo suporta pinagi sa dili pag-skip no bisag mga mugbo lang ads no. Kay aron magkapuno-puno sa load kay kina kung gamit ron gumo ni. Mintahan na lang bisag hinay at least unlimited siya ba hindi ko mabalaka nga mahurot dayon pero mo lagi magagonta sa kog pila ka oras bago sa public dugay kay ma human og upload mga listeners moabot bag mga kuan ka oras 3 hours man siguro kaya paabot
depende lagi mo. Mas mayo tini upload di gabi tingali kay grabe gid moabot mag taas yung oras 3 hours. Ambot lang kaani kay mas taas pa man eh. Kini mihabo-habo kontra sa gugmang binalanggo, mas taas ning mihabo-habo. Naot unta nga di madugay ba no. Ang oras karon no hapon alas 6 na 5:59 PM alas 6 na. So mailhan ninyo kanus ani na ma-upload na unya kay hinay man. Pero sige lang, at least di kung mabalaka nga mahurot dayon kay na unlimited naman yung gumo no. Sunod si Levi Galupo. Levi, sa may basa ni Levi o Levi Galupo. Idol dyan, next drama love story gahapon kay Gana makainumdum sa kagahapon. Palihog lang, idol, dagang salamat. Salamat po ni mo, Levi Galupo, no? Akong pangitaon no. May love story maghapon pero naisagol. Ang kita kong plano nga ipuli kay adi na lang isulti no po na. Atang-atang lang gapon no kay mag-upload tag ipuli ani. Si Concepcion Logroño dulasa na ang katapusan ani. Pasensya kay nadugay kita. Hagbay na taning natapos no, nasumpayan pa dayon. Sige lang, matapos lagi ni no. Gamay-gamay na lang paabot niya. Sunod si Salamat Concepcion Logroño. Nya sunod si Dimi John Sarmiento. Asa naman boss ang next part sa mihabo-habo drama boss, haha, kay permente kung magpaabot ani ayaw palabi og putol ang music sa drama idol kay usa na sa makahatag og dating sa drama. Hinaat idol og maka-upload ka kas part 15 mo sunod dayon ang part 16. Salamat idol. Pasensya gyud Dimi John Sarmiento no. Di man sad ma-approve og di na ko kuanon ang music ko. Di na ko kuhaan ba. Kay i-block man sa ang uban kay istrikto man ang ubang tag-yes music. I-block man di makita ninyo. Nya sayang sa akong kahago ba di ko kabawi og load kung copyright ang akong upload. Kay adto man mudong sa tag-yes music ang kita. Ang kita sa ads adto man mudong sa tag-yes music di ako'y naghagog edit. Taas kay panahon nag-google na kog edit aning dramahan diya. Di ko kabawi og para pang-load. Kay ang copyright adto man makuha ni sa adto sa owner ba sa music. So luoy kay ang naghagog edit aning dramaha para malingaw mo kay ug makapiright adto man jud sa kuan. Na iban mo sugot og sharing pero gamay kay pong sharing. Munang edito na lang yun, bahala na lang kanang ang music ang makuhaan, at least ang drama kumpleto pa. Muna ang mga ko pasensya good Dimi John Sarmiento no. Di pa ni kamutan ba na ko ni nga di gud mawagtang ang music. Kutob sa mahimo, kapila ko gabalik-balik og edit jud. Muna og di jud bada mapugos jud og putol jud. Mapugos og putol ba og di jud bada ba kay di man sa lalim kaayo, di man pud lalim kanang muna na kung hagog edit gasto kog load niya ang kita adto ra sa tag-iyas music. Perting paita, di na lang ko mag-upload. Paita, gasto kay nga dako kay load ani. Gasto. Nya adto ra kita sa tag-iyas music, mubo ra kay music gani nga ma-claim naman gani no. Makarelate ani gid gatong ga-upload og drama. Mao bitaw na kung kabantay mo sa radio drama Bisaya. Kuhaan ginanang mga tag-as nga music. Kay makapiright man. Sa may kapuslanan mo sig upload niya, gasto kag load. Gasto kag load niya, di ka kabawi ba bisan na lagi bawi kag kanang palood pohon, makapadayon. Wa man puy naghatag na ko og load. Way guys sponsor na ko og load ba mo ta manghanyo ko ninyo kanang bisag mubo lang ads. Magtag og product og nay ganahan og pasalamat di ko sa mga namay pipila nga order no na duha nga ni order sa akong gitag no. Salamat kay no. Ay bita nakasuporta na gid ta bisag ginagmay lang ba. At least naa ba kaysa wala gid. Mao na nagtago mga listeners kay yawat na lang ba nga nay ka puno-puno kay tigid lalim gamay ra kay kog income ani ka listeners. Gamay ra og income ani tamo ta kay daily ko kada adlaw upload. Di man ko kada adlaw upload. Mao na tinuod jud mga listeners no. Mo na pasensya gyud kayo no kung ang music ako na lang
ug wa ko'y choice gyud, maputol man gyud siya kay para lang dili maka-copyright, di sad ma-block ang uban, ano ba? Or ma-mute. Maor magyapon kay ma-mute. Ma-mute man sa lug wa ko'y laing mahimo, no? Kaysa di yung mapaminaw kay ma-block man di mapugos bukog mute nya na. Muna nga gi-edit lang gyud tarong nga why na mute ba? At least may bawaan gyapon ninyo ang music kay matukar man sad, no? Matukar man sad ang music bisan og kanang kuan ba. Unya pa dayon no, pasensya kani taas akong istorya ni, no, kay ni-explain na po ko ba aron makasabot sad mo mga kalisinos ba. Sunod si Aida Ruiz, Sir John, good morning. Gawat jud ko sa ika-part 15. Bisag sige kog hilak-hilak og maminaw nako. So ako mga anak kay sige ko paminaw ang mga sentimental nga naaman gud ko'y sakit sa heart pero saon ganahan man jud ko maminaw. Sir gawlat na jud ko sa part 15. Mauna na yung part 15 Aida Ruiz, no, ya kuan lang, ayun lang yun, i-focus yung mga una, hindi ka madala sa drama, no? Kanang, huwag lang, og lingaw-lingaw lang na siya nga drama, di lang i-focus yung mga kasing-kasing pod nga, kuan, masakitan na lang po ka kay, tungod sa drama, no? Kuan lang ko, doon nahuna lang nga ni mong, kuan lang ba, entertainment lang na siya. Ay lang pada sa emotion sa drama, no? Aron di sad ka masakitan ba, no? Kay, yung sao man yung drama, nga, mura man dito kumuton, ano eh. Kaya itong kasing-kasing ng drama kay luoy man makahilak niya na po yung part nga makapungot, no. Salamat Aida Ruiz, no, sa pagpaminaw ng dramahan niya. Si Michelle Digulacion, dul asa naman ang part 15, ang episode 15 mo na yung episode 15 ngayon pasensya nga dugkay kung naka-upload, no. Pasensya gid kaayo niya kanang manikamot lang ko nga mahuman na gini kamay na kuwang mga kalasinas, no. Sunod si kuan Oligario Silagan, idol pwede upload sa Bilanggo ang Bulawan tol. Nay nag-upload wa man gitiwas, pwede ikaw na lang. Di lang ko musaad, no, kay ako pa ning subayon og balik sa compile og madabag ka na arrange kay lang po yung mga kulang to compile good mga kalisinas, no. Ang kulang subayo balik, di lang ko musaad kay lisod di musaad ba na mapakyas niya, no, di lang ko musaad, ako lang i-try, no. Si Kim Murga makalagot ang ads dol, hihi. Ngayon ko pagsabot, no, sa ads bisag mubo lang kanang Kim Murga, no, kay aron makapadayon pagyapon ko kay kuan lisod po kaayo manggod og ko kanang revenue bisan gamay lang kay saan pagpadayon lisod man munang sabta lang ninyo ang ads, no, bisag mubo lang gud. Ibalag escape niyo na mga tagas. Basta nalay mga bisag mugbo ra ba. Kay aram katabang sad, no. Kay gipit pud ko sa load bay. Mahal magud ang load. Nya sunod si EG Andam. Si boss si kuan ni Edwin Pancho din eh. Boss Jan hapit na jud mahuman. Mao gyud hapit na gyud ni Edwin Pancho, no. O human ani part 15 man mga part 18 taman. Part 18 ang katapusan. Final ng part 18 na to, no. Sunod si EG Andam, salamat kay sa pag-upload. Buo na sa damong adlaw ani Sir Jan. Samot nagmakadungog ko sa pag-mention nimo sa akong pangalan o pagbasa sa akong comment. Makahappy kaayo. Salamat kay EG Andam, no. Salamat kay sa makanunayong pagpaminaw, no. O shout out nimo da EG Andam, no. Always nga naminaw sa mga drama. Sunod si Christine Ann Lauron. Salamat sa pag-antos og edit Sir Jan. Sagdain na lang nang moingon og nga dugay ka maka-upload kay dili baya lali mag-edit. Maghulat na lang unta kay maminaw ra baya ta libre pa gyud. God bless Sir Jan. Salamat sa pagsabot Christine Ann Lauron, no. Hinaut ta nga makasabot sa dang uban, no, kay tinuod yun na yung magisulti di gud dalem nya. Dako sa gastog load. Kinsa man diha nyo ang kanang vlogger ba nga libre ang load. Gasto gid mo load kanang wifi da gasto man gyapon na kay bayad man kana kada buwan. Maura ni sa load data lang ni ako pero gasto gyud di man ta kakuan og data mo gasto. Muna di gyud lalim. Salamat kay sa pagsabot Christine Ann Lauro, no. Hinaut ta uban makasabot sad ba kay di gyud lalim pagka tinuod lang.
ug di man po ko sikat nga vlogger. Unang dili ko dakong income. Mga listeners. Di man ko basta yun yung una ba kay sikat ko ba nga dili ko sikat. Ang mga sikat ra nang dagkog sweldo, no? Ang mga sikat nga vlogger mo na dagkog sweldo. Pero sa ako nga side dili. Makita mo dyan ninyo akong porma o akong balay, yung kahimtang, dili ko dato. Wa ko mo asinso sa akong trabaho. Ang hao lang na ako'y mahatag nga drama nga malingaw mo, mga ka-listeners. Nga na lang. Makontento naman sad ko nga na ako'y ma-upload, na ma-income ginagmay. Nga na lang, dili lang ko din kuan pugson kay sa man, di man kapalaran nga musikat nga para sa uban ba. Yan. Sunod si Jaya Rojas. Nindot kayo ng drama idol. Ga sige ra gyud kog hila kay sentimental kayo. Mao gyud. Kahila gyud kaning drama ba. Samot na ni final no. Maganda na magpanyo daan mga ka-listeners no kay kumuton yung kasing-kasing aning drama. Sunod si Jocelyn Infante. Salamat nindot na ning drama. Mao gyud. Taas na kung doon lang yun ako basa ni mga listeners yung comment. Pasagdilan no, mataas na ako ang istorya kay saon man nga kinahanglan man gyud nga akong tagdo ninyong comment kay nabulto man mo di resulta og dugay upload nabulto ang mga comment ba. Salamat kay Jocelyn Infante sa makanunayong pagpaminaw no. Nya si Ruel Bertusio wala lagi part 15 mao na ni part 15 Ruel Bertusio no pasensya nga dugay nasumpayan. Si PW vlogger dugay lagi ang part 15 ngay ko pasensya no PW vlogger no nga dugay ko nakasumpay. Si Michael Guardiana dol kung makalugar ka palayo ko sa part 15 salamat daan dol mao no gilugaran na gid ako no bisan pasensya na gitan awalan ni ako ning gibak kining video akong gi-background tanawan ninyo unsa ko ka busy. Mo na nga pasensya gyud kayo nga karon pa ko kabalik og kung ano kanang upload walang ko kapakita niyo kay stress kay kung dagway ron no ulaw kay atubag kamera kay kuan yagit ti kurma ba walang ko pakita ron sa kamera kay maulaw ko mga listeners no ilhan kaya kung dagway nga kuan stress ba no. Sunod si kuan si kinsa man ni si DJ Adimi John Sarmiento na may daghan drama boss idol dyan na pwede ni mo ma-upload. Una may perfect husband, ikaduha banag-banag sa tungang gabi, ikatulo lagbas hanggang haan. Ayaw lang kag-all kay naarami kanunay nakasubaybay yampo kanamo. Salamat Dimi John Sarmiento no. Nya kanang imong gisgutan nga drama wa man koy kopya no. Naa pa na atong tang i-upload ta no. Pero basig na mo yung mga kopya mga ka-listeners niya, ganahan mo inyong ihatag na ko. Pwede rin mo PM no? Kung na mo yung mga kopya sa mga drama ba niya, ganahan mo nga ihatag na ko, aron akong editon, lipay kay ko ana no? Basig na mo diha mga ka-listeners no? Panghatag mo diha, atong editon, aron makapaminaw tanan no? Kay aron daghan na malingaw ba? Basig na alay mo yung mga drama diha mga ka-listeners. Atong editon na aron makapaminaw ang uban sad nga wala kadungog no kay nay uban nga request nyo nga wala man koy file mo na mga ko pasensya mga ka-listeners. Si Rigel tayong tong dul asa man part 15 mo na part 15 no pasensya kay kadugay na sumpayan. Sunod si Janet Aranita palihog ko sa episode 15 dol mo na ni no. Sunod si Roberto Endino, Sir John, thanks kayo, excited namin sa part 15. Giabangan na mo si Emil og unsa ka atik og dako kayo ang garbo. No. Mao na ni. Luoy ra ba ning sumpay ani bay? Mao na mga ka-listeners no. Di na lang ako isulti basta kay magandam-andam lagi mo pang panyo ani. Aning dramaha ba. Sunod si Anthony Dangaton, dul asa naman part 15, mao na ni part 15. Sunod si Angelito Lucinta, part 15 dul, mao na ni no. Si Jorin Bailosis, lodyo exciting ang drama, waiting sa part 15, mao na ni no part 15. Sunod si Hermogenes Abapo. Hello Sir John, maayong adlaw, always ko nagsubaybay si mong channel ug always ko naminaw si mong mga upload sir. Pero asa naman ang sumpay as sa ani nga drama sir?
Mao na ni no, pasensya nga nadugay no. Ug makita ni sa kong background, grabing bisihan ako no. Muna karon wa ko gapakita na lang, aga ako na lang gi background nga akong mga obra ba kay para mahibalo mo ba no. Ya, waso ko matubag kamera ron kay ulaw kay atubang sa mira nya. Yagit kay kong porma, stress ka jud dagway. Dili kondisyon ba atubag kamera mo nang wa ko pakita ron. Ako lang gi voice over na ako ang istorya dya gi sabay ang video ako mga way hinungdang vlog. Way hinungdang vlog mga listeners no. Naka time lapse ni pro taas kay memory ning ako ang mga record ba usan is nakapuno sa cellphone kay taas man ning mga memory abot 1 gig ang uban na ba. Mubus over ang tawa na ron masabtan niya akong trabaho pero di na lang makita man sa ninyo sa video no. Di na ako kinahanglan ibus over akong mga gibuhat kay aron di na mo samot kataas ba. Sunod si Rodel Alihan dul asa ng 15 mao na ni no. Salamat is pagpaabot niya. Sunod si Ricky Godines. Nindot kay mong drama boss dyan. Naghuwat na ko sa sumpay. Salamat kay basin untag naan na napakadihay mga drama nga love story ni Sir Permen Colantes Gomez. Siya gyud ang nadala sa bida. Mao gyud nindot kaayo ni siya mong dalag sulat ang atong idol nga si Permen no. Anya naminaw sa dai si Sir Permen sa aning drama nga akong i-upload no. Nagka-chat mi ni Sir no. Salamat kay Sir Permen no sa kuan pagpaminaw sa akong gi-upload nga drama no, imuhang mga sinulat nga drama. Salamat kay Sir nya idol ka namo sa imong mga drama nga nindot kayo. Sunod si kuan si Libby Galupo idol asa na sumpay sa habo-habo na sa episode 15 mo na ni no. Ang episode 15 nya sunod si Federico Gantalaw murag taas naman ang pagpaabot na ako dol asa na ang episode 15 dol. Pasensya kay dugay gyud kay nasumpay no. Nya si Patom Cube kumusta naman idol dugay na gyud ko paabot sa sumpay sa habo-habo na usab episode 15 please idol upload na please. Amo na gini no, pasensya no. Pero mingkamot yung mahuman na to mahuman ako ning upload kay basig maingon magpaasa man tawhan na wa man tiwasa no. Pasensya lang gyud kinaw gikabisihan no karon mga listeners no nya. Ningkamot gyud ko nga maka-upload gyapon. Nya sunod si Concepcion Logroño. Balikon sa ko dai. Kung nakita niyo sa pagsugod ako sa drama na ko yung mga gipakita dito nga mga gamit no, mga charging cable na ay kanang kuan na ay headset nya napoy kanang katong USB hub ito kanang saksakan sa USB. Order ko ato kay ang mga bugat na kayong file ibalhin ako sa USB ba gamit tong maong USB hub type C. Karon mugaan-gaan ang full storage mo ng cellphone mga kalisinaskot mo na nga gito. Kinalan kung ngano ato magamitan ng USB transfer para mugaan ang storage o maka-edit, maka-mix ko sa mga drama no. Mo to'y purpose ato dahil wa na ko masulti no. Mo to'y purpose mo na nga para asa man yung simutan na mo para asa man yung gipang tag ni Jan no. Yan na ba. Mo to'y kuan din no. Salamat Patom Cubes sa pagpaabot sa drama no. Mihabo-habo no usab og si sunod si Concepcion Logroño dula sa final episode ani. Apit na gyud no. Pasensya nga nadugay ang part 15. Unya part 18 ang final aning dramahan dai. Miles Ramos ata naman ang sumpay na Sir Jan dugay na kayo may gahulat. Mao na gyud pasensya nga nadugay no. Tanawol ninyo na ako ang background. Makaibaw mo anong kinadugayan na sumpayan. Sunod si Michelle Digulacion. Idol asa naman ang episode 15 ani back ka naman. Mo na ni no. Mo na gini atong sumpay sa drama. Nya sunod si Lynn Gulanday. Tulp nagpaabot may part 15. Mao na gini ang part 15 no. Mo na ni. Pasensya kay taas kay itong tabi ron kay nabulto sa lang yung comment. Daghan na kay comment ba. Ako lang gipuning human noon kaya way magmahay ba kay dugay ko kabalik. Nya di pa jud no tagdo na ubang comment na mo nang hutdo na ko ning comment nyo balag mo taas ang human na bitag drama no kay naanam ta sa last nga one
pag human na sa drama gituyo na ko ning ari na si human sa drama aron ang uban depende ninyo mo tan amos vlog maminaw po sa akong istorya ang uban pwede rag mo hawa na kay manag drama so mo nang gituyo na kong mubo rang intro aron di mo sa potong kay daghan na bang reklamo sa taasag vlog intro pa lang gani taas na kayo no so gituyo na ko nga mubo rag intro ara sa ending kay aron magdepende ron ninyo ba ganahan mo maminaw ganahan mo tan-aw na mo na to no sunod si salamat Lynn Gulanday sa pagpaabot no sunod si Arnold Velasco asa part 15 Lodi na ginamhinaw na may sa sumpay salamat sa pagginamhinam sa sumpay no ug mao na gini Arnold Velasco no sunod si Ruben Alibio kumusta idol dugay man gani ang sumpay pasensya na dol okay ra Ruben Alibio no kasabot sa ko ninyo kay siyempre nindot yung drama ya naghinam-hinam na mo bisag ako minana gid ang bation sad para sa inyong gibati nga hinam-hinam na kayo dugay kay sumpay no? Mahinaot lang gigubos inyong pagsabot no ako nakasabot ko ninyo gid pero mahinaot po ko sa inyong pagsabot na kalisteners no vice versa ba kaya sa amang gawa naman po'y kabisihan gud dili po sa tanang panahon ba nga ang cellphone gyud akong atubangon kaya naman sad ko'y mga buluhaton sad ba na pasensya kayo no pero maningkamot jud ko nga mahuman salamat Ruben Alibio sunod si Rapi Libot episode 15 sir nindot na kayo mo na yung episode 15 no salamat is pagpaabot sunod si Milona Endrina dol where naman ang sumpay episode 15 until final gana namin na maminaw salamat is pagpaminaw no paabot mo na gini salamat Milona Endrina nya sunod si Christine Diase sir asa na ang sumpay ani ako ang bana sige ra pangutan na wala pa daw sumpay ha shout out sa akong bana nga naminaw Ricky Antepuesto shout out Ricky Antepuesto no mao na gina ang giat nga nimo no salamat is pagpaabot no pagpaminaw shout out ni Christine Diases nga mo nag-comment no salamat kayo sa inyong pagpaminaw niya si Oligario Silagan asa ang 15 ani nabitin mi salamat kay sa pagpaabot no pasensya nga nabitin mo no? Ay makabalaka kay nahuman ako ang pag nahuman ang uban akong gipanday ubra-ubra ba nya ako lang ni humanon jud bago ko motiwas napa man ko'y trabahoon mga kalisteners god pero humanon na ako ni aron way magmahay ba kay naabot ra bagbuwan kape no ako sang undangon akong trabaho kay aron humanon ako ni yung gipaabot nga drama kay napa ko'y trabahoon man pero ako lang ni humanon sa kay aron di mo magmahay dugaya wala man tila sumpay ana ba so salamat guys pagsabot ug pagpaabot mga kalisteners no Nisi Bibanco asa nang part 15 sir mao na ni sunod si Oligario Silagan asa part 15 nabitin mi nabalik na ko basa no katapusang comment si Aida Ruiz Sir Jan naghulat jud na jud ko part 15 sir idol salamat sa paghulat no ug mao na gini og nahuman akong basa inyong comment mga kalisteners no nya salamat ya sa inyong kanunay pagsunod ug pagpaminaw salamat sa inyong sa pagsabot no nya hangyo lang sa minugbo nga ads makatabang na no para naapo ko'y magamit mga kalisteners pang kuan sa labi na load kay mahal kayong load nya nagtag sa kog product pasig naa ganahan yung baka naman no baka naman sige ganahan dai mo na magamit sa ninyo na akong gipangtag no nga pasig nagkinahanglan sa mga na ba kanang matingala mo ano yung mga cellphone dugay ma full charge kinahanglan gitag na mga cable wire mga na micro USB na ay type C na ay fast charging type C to type C ning isig katumoy na type C para sa fast charging yun pero kini sila legit tanan paspas man tanan bisan pag kuan micro USB paspas full charge gud ang kuan kanang power bank nako nga gigamitan na nako 16 watts nga solar kay nam ko solar nga 16 watts bagamay ra kay siya pero init kayo ma full charge jud kiri nga wire nga kung na-order may legit kayo dahil sa niagi nga magantos kog dugay kay mapul ba makaputok pila ka adlaw dugay kay mapul power bank pero nga naka-order ko ding wire nga micro USB para sa kung solar nga power bank basta init niya yung panahon ma full charge siya ba nya dire sa power bank asa solar generator saksakan ako sa type C bisag dili ko sa pareharing isa nga type C ang magsig katumoy fast charger gihapon
Muna nga legit kay ning akong ipangtag ron nga Ugreen, no? Ug kining headset sad nga akong nakuan gi back up na sa akong usa ka headset tong Lenovo ba kay umahuman og edit na malubat to, nay back up kang ma-continue yapon. So mga legit ni puro mga kalisanas no kining kanang tasaksakan sa USB nga akong gitag sa intro. Legit sad kaayo no, ug naay koy mga file nga nakapabugat sa storage gamitan akong USB saksak sa akong cellphone, i-move na ko dito, makuan siya, matransfer, legit yun, di ka mahaya, no? Muna, nagtag ko ana, kay basig, ganahan din po mo ana, no? Nangita sa mga yun ana ba, kay na problema mo nga, lugay ma-full charge yung cellphone, yun na, no? O mo ito mga kalisuners, kay taas na kaya kong vlog, no? Grabe taas sa, Dadi yan, kaya nahuman namang drama, agma pohon paningkamutan nga maka-upload tas part 16 mga kalisteners no. Ya wa pa ko kanda mo puli dai sa gugmang binalanggo kay nagsubay pa ko karon sa mga file unsay akong ipuli no. Pero imo kabalaka kay naganda mangita magbutang gyud ko drama dito sa Jan Radio pohon. Og mao to mga kalisteners, thank you so much for watching og for listening. Amping mo kanon mga kalisteners. God bless us all.